Hello mga ka-listeners, good evening. So nagabihan tag vlog. Nagabihan og vlog mga ka-listeners kay kuan. Nalubat kanina no. Nya. Nakatigo man og gamay power ang power bank. So naka-charge jud. Nya karon usa lang ka drama atong ma-upload ron mga ka-listeners no. Kay alanganin ta sa power. Okay, nya sa dili pa shout out tagamay mga ka-listeners. So una tong i-shout out si Ma'am Annabelle no, si Ma'am Bill. Hi sir, thank you sa shout out. Maski silent listener na lang ko here. Salamat Ma'am Bill sa imuhang pag-comment no, sa pagpaminaw. Talagsa na lang mo comment si Ma'am Bill pero kabalo kanunay ka naminaw ma'am. Salamat kayo Ma'am Bill. Nya si Melchor Kamukamo. Salamat idol sa pag-upload. Shout out kulods sa taga Bayugan City. Daghang salamat dol. Gasulod ko sa mga drama nga imong ipang-upload. Salamat kayo Melchor Kamukamo. Nya si Annalyn Samson. Salamat idol dyan sa pag-upload sa sumpay. Pahimutang jud kog higda samtang gapabinaw kay D-off. Idol, salamat kayo sa kalingawan nako diri sa Spain. Salamat kay idol. God bless you always idol. Salamat kayo no. Annalyn Samson. Para sinsya kay mga kasikas mga paghot sa iro no. Nya Maristil Humawan, thanks kaayo sa sumpay idol. Nindot na baya ni idol. More power, stay safe and God bless. More drama to upload idol kay nindot ni mo idol kay taas kayo. Okay ra na imong balay idol, parihara ta og balay idol amakan. Salamat no. Maristel Humawan. Nya Justin Jurich official. Salamat sa episode 3 idol. Always support next drama mihabu-habo na usab. Dugay-dugay pa upload na no kay napatay laing drama kang isunod no. Katong gi-request ni Ma'am Life Journey katong ayaw ako tuloy nga dili ka nahigugmao no. So ako na nagisugdan og kanang hanay mga ka-listeners kay gusto maminaw si Ma'am Life Journey no. So layo-layo pa tanang mihabu-habo na usab kay taas pa kayong trabahon. Nya si Roger Villegas, salamat boss, sige ko gahulat sa imong mga upload. Pa-shout out ko boss Adamam Saudi Arabia no? Salamat ni Roger Villegas. Nya si Angie Divina Gracia, thank you sa pag-upload loads. God bless you always. Salamat Angie Divina Gracia no. Annalyn Buates, salamat load sa kanunay na pag-upload amping kanunay. Salamat Annalyn Buates. Nya si Chaichi salamat sa always nga pag-shout out idol. Unta makasahod na ka para makapalit na para mapalit na nimo ang solar generator. God bless and more power sa imong channel idol. So puhon makapalit ra ko ana no mga ka-listeners sa panikamutan. So Chechi salamat sa imong komento no. Kanya si Angelo de la Pena. Idol ngano nausab man ang tingog ni Dungkoy. So nausab siya mga ka-listeners kay namatay man ni si kuano kadang primero nga Dungkoy no tong artista ba si Ray Bores. So namatay man siya so gipulihan og kuan mo padayon si Ray Arellano no. Nya si Ray Arellano mao jud ay motingog sa Dungkoy hantod na sa katapusan ng sumpay mga ka-listeners no. Unya si Charlie Melchor Kamukamo gyapon no. Salamat idol sa mga pag-upload sa mga drama makalingaw jud. Salamat Melchor Kamukamo. Nya Charlene Pakana, wow makalingaw kaayo ning drama mga lods. Mga makapungko-pungko pud ta gamay. Anyway, thank you sir. Salamat kayo, God bless. Salamat Charlene Pakana no. Nya shout out dai sa iro no nasig paghuta. Ay si Annalyn Samson. Salamat kayo idol sa pag-shout out. Shout out nimo ug salamat sa kayo sa pag-upload sa kong kalingawan. Always amping ka idol. God bless you always nimo idol. Okay lang og tag-as imong intro idol. Mayo jud paminawon para dili magsigig pangita og dili og wala og dili sa minyo wala ko klaro.
Salamat kayo idol sa shout out nimo ug salamat kayo sa pag-upload sa kong kalingawan. Always amping ka idol. God bless you always nimo idol. Okay lang og tag-as imong intro idol, maayo jud paminawon para dili magsigig pangita og dili maka-upload na dayon. Hehe, basta ako bagulat jud ko pirmi. Salamat kayo no. Annalyn Samson. Ya pasensya sa mga iro no nga madungog yun ninyo mga listeners. Shout out sa mga iro eh. Ya Maristel Humawan, hello dul. Daghan salamat sa shout out dul. God bless you always dul. Salamat Maristel Humawan. DJ Rock Cayetano, idol bro. Ay shout out ko sa akong wife si Abigail Cabigon Barcinella. Salamat bro. Shout out Abigail Cabigon Barcinella. Barcinella no. I-shout out ka ni DJ Rock Cayetano. Salamat bro. Animation, salamat sa sumpay loads. Grabe makalingaw ning dramaha oy, makawala sa kakapoy no. Salamat po Animation. Si Ma'am Jisuli, thank you Sir Jan sa sumpay amping kanunay and God bless sir. Salamat Ma'am Jisuli no. Nya si Roxanne Cruz, thanks Ani Lods kay naa ko'y paminawon nga nag-duty karon buntag sa iyo. Pa-shout out niya niya ko sa amua sa Tagum Sur. Sa Tagum Sur. Trinidad Bohol Lods. Salamat o God bless you. Happy Sunday Lods. So, salamat po nimo Roxanne Cruz no sa Tagum Sur Trinidad Bohol. Salamat kayo. Nya si Wing Orasyon, maayong buntag Lods. Sugod na pod tahinlo habang naminaw og drama. Amping kanunay Lods. Salamat sa pag-upload kanunay. Salamat po nimo Wing Orasyon. Marlo Sasing, dul, salamat kayo sa imong mga gipang-upload nga drama. Pwede ko mo request atong Busyo ang dispatcher. Salamat dul. Ang Busyo ang dispatcher di kauman na ning aning drama nga tindahan pungko-pungko mo na puli no. Nato pohon. Inya puli sa naugkat ni kasilag katong Iki-Irakisa no mga listeners. Si Reggie Creed. Thanks sir. Salamat Reggie Creed no. Gerson Lesson, salamat idol Jan Kent naagyoy sumpay tindahan pungko-pungko part 2. Permi gid naminaw sa imong upload nga drama idol Jan Kent. Permi ko nagasubaybay sa imong mga drama idol Jan Kent. Pawala sa kalaay samtang naminaw ko. Thank you Jan Kent and more blessings to come from Gerson Lesson from San Vicente, Barubo, Surigao del Sur. Pa-shout out idol Jan Kent. Shout out nimo Gerson Lesson no. Salamat kayo no. Nya si Grace Laurino, hello po sir. Salamat nimo Grace Laurino. Sa Marchisel Vlog Channel, hi idol, salamat sa pag-upload. Kulbahinam gyud dramahan no. Indot kay ning naugkat nga kasilag no. Makalingaw sa ni kana si Berto Butod. ug si Edgar Bitay no magsige sila sumpag ay makalingaw. Nya si user, sir idol, unta imo po i-upload ang drama ang Pobreng Milyonaryo kay may makalingaw po to. Pohon siguro di pa ta musaad kay murag nalayo patas tinuod no. Daghan patag i-arrange no. Nya Roder Hagman, ano ba yan? Bakit may cutting? Hindi ba ito bagong drama? So kining drama nga naugkat nga kasilag, di ni bagong drama, taw-taw din eh. Mga niyagi di mga pila na katuig na kalabay no. So kung kabantay ka sa artista si Elena o katong si Brando, wala naman na sa DWHP karon sila nga artista ha no. Kay taw-taw din ning drama ha. Nya si kuan o kato po dahil si kuan si wala na yun ang artista harong murag tulo na sila ka artista nga wala no. Kanang sa una ra maguna nga drama mga kalisteners no, kanang naugkat ni kasilag no. Muna ang ubang artista wala na ma-appeal sa mga bagong drama karon. Nya may cutting tungod kay ning pasidaan naman buko ninyo no. Ana adyo mga episode nga nakulang no, pero gamay ra. Abot kay punta sa katapusang sumpay no mga listeners. Nya si Dirty, daghan kayong salamat boss sa imong mga uploads. Amping kanunay and may God bless you always. Salamat nimo Dirty no. Nanangutanam ri kung nangay kag link sa kuan sa tong solar nga gi-order nako Shopee. So di man ko mubutag link diri sa ako ang mga comment section no.
So ganahan ko mo PM, may PM na lang imong mangayo makakagling aning katong akong order nga solar panel, no. So naman po to sa Shopee, pwede ka mag-search Tidor-Tidorti, no. Pag-search na lang siguro sa Shopee. Naaman to solar kuan. Ito nga ano pakita na ko ni. Mo ni siya. Tanam juga no, si ngay kag link ba pero di ko butag link man. Mo ni siya no, ang katong gi-order nako sa Shopee nga gigamit ako pang charge karon, no. Kung di mo init awa po'y power ang cellphone, no. Mo ni siya. Mobile charger, solar panel, no. Mobile charger po solar panel mo ni siya. Pag-search lang sa Shopee, ba mo ni. Salamat kayo, pero di ko mutag link dito sa comment section, no. Pasensya kayo, tidor-tidorti, no. Search na lang sa Shopee. Anya si Dudong Breaks, ha? Dudong Breaks! Nice to hear that! Idol, salamat sa pag-upload, Permi. Ug manindot nga mga drama. God bless you sa iyo, Idol. Salamat, Dudong Breaks! Si Dudong Breaks. Nice to hear that! Welcome Bisaya Channel. Idol, akong balikon og nagpaminaw kay gimingaw ko ani. Salamat. Welcome Bisaya Channel, no. Anarin Buates Lods, salamat sa kanunay nga pag-upload ug sa kanunay na pag-shoutout. Kanunay jud ko maghulat sa imo mga upload. Basta amping lang ta kanunay, more blessings na to, Lods. Nice to hear that, Lods Amping. Salamat nimo. Anarin Buates, nice to hear that, no? Bad to hear that kay na mga banab na mga paghot madungog ninyo. Pasensya kayo mga listeners. Elizabeth Panuncial, wow, nakahabol pa jud og paminaw sa ika-2 episode, Idol. Salamat sa pag-upload ug sa pag-shoutout. Ingat, Idol, ug God bless. Salamat Elizabeth Panuncial, no? Na si Mirian Rostria. Daghang salamat, boss. Amping kanunay diha. O God bless, no? God bless po nimo, Ma'am Rostria, Mirian Rostria. Ang amping po kanunay. Nya pasensya di kayo, no, nga ang atong video ron na ma-appeal yun yung mga kasika sa palibot, no, mga paghut sa ero, no. So sige lang, at least maklaro man sa ang tingog na to, no. Nabati sa dinyo ang mga shout out o mga pagbasa sa comment. Mga ito mga kalusunod, paminawan niyo ang part 3 sa Tindahan Pungko-Pungko. Sa miyaging yugto ng Sugilanon nato nasayran, alegre kayo ang pag-abot nila ni Jonah kauban ang tulo ka e-bike nga gipadatahan ni Axel. Gusto unta mo kaon una si Jonah, pero mapinugsanon si Axel nga mga tuona sa ilang Jonah aron taguan ang nahabiling kwarta. Niadto sa higayuna, nangandam na sila si Jerry, Mimi og ka Hector aron lingaon si Axel. Hangtod nga muuban kini sa bahay nila ni Mimi og didto ila kining hubgon. Nagsabot na ang duha kinsay makaangkon sa ubos nga bahin sa lawas ni Axel. Samtang si Jerry natagbaw og tanaw asa niya mahimong ikasulti si Jonah. Niadto sa higayuna, nagpatabang og duol si Jonah sa urukan. Pero gilain sabot sa amahan ni Jonah, gisod sila nga may dananing sundang. Og gipugos si Axel nga dadon ang iyang mga ginikanan aron sila makasal. Puwerteng taong luspara ni Axel oy nga mitando sa gusto sa amahan ni Jonah. Wa sila masayod nga drama ra di ay ang gibuhat sa amahan ni Jonah og ang promoter mao sila si Milin og ang ilang inahan. Moy na mga kasama niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Tindahan Pungko-Pungko. Jeepong taxi, maglinya pirmi. Estudyante sa Carlos. Gigutom sa gani ko? Sa baka, inasal si mong mata. Ikaw ginakaingon sa kong kagutom da. O tungod kay gigutom kay ko, wa na'y kasal nga mahitabo.
Unsa to, Jonah? Day. Naara ba imong amahan sa silong? Nag-aray pa siyang sundang. Ah, ha? Unsa man? Akong tawgon si Papa nimo, ha? Ma! Sabi sa ka, maoy, kamidya na ito, maoy. Halala, sige, Axel. Pagpalita dito kinasalbi. Kulogkot, yan ni, oy. Gutom na kay ko. Hoy, asa man ka? Mopalit kong inasalin. Kay gigutuming duha si Juna. Oh, manugo na lang mo palit og inasal. Ayaw pagawas. Ha? Ano man? Ayaw sa pagbiya din ha. Kay balikon ti ka. Mo palit na ako ginasal. Isa. Kuha sa ni kwarta, raw. Be. Raw. Mo balik ka dayon ha. Ayaw paglakaw. Mimi, wa ka na sindikato, ha? Unsay sindikato? Wag yun na rin ito makita sa siya Axel o Juna. Di ka, dang kasal itong ilang pagpabiditas ng e-bikes. Ilam niya bayot, oy. Unsay da sa kasal? Og dili sad ko makatugot bayot nga makasal ka ng Juna og si Axel. Bote ka! Namurag ka naman si Axel may dunay na kung gusto ni Juna. Dili lagi ko musugot. Wali kay mahimo! Ato lang mahinon, be. Unsay bahinon? Kanto kong ihatag ni Jerry. Nakita ba ako, Mimi, ha? Doon ka buok tag 1K ang ihatag dito sa Torque. 2K. Sabi ni saya pa na, 2,000 pisas. Onyag 2,000 pesas. Unsa may mong labot? Dugo na ba yung kita ko duwag yatagan ang Torque. Okay, kuan man, murag, wabay mahimo ang atong sabot. Mahilo na to ang Torque. Nasa to patag 1K ta. Wa na, oy. Si wala, oy! Gipalit na lagi na ko beer. Sapa, oy! Wajugal kitang kisa beer. Bisik ko sa laga kisa. Kuan, sa beer. Ganihan na akong gipitanaw diha, no? Gisig-sige na akong mga mata. Gilira na akong pag-ayo. Pero wajugal ko'y nakita nga kiss. Saan sa nimo pagkakita? Nga ako manggida sa bay ang tulo ka case nga beer. Akong gisiguro, no? WhatsApp ko'y nakita dito. Nga namang interesado man ka, oy, bayuta ka. Agang! Kita ko duha nagsabot. Imong ibabaw ni Axel. Ug ako ang ubos. Alam di ay? Ikaw ba? Anong pangligar ko binigkwad? Okay, murag di man mahinayon ang atong ikasabutan, atong mahinon ang kwarta. Napalit na lagi. Nga nung mamugos man ka. Unsa man? Gusto ka? Kita na sa'y magbugno? Ha, bayan? Tumang! Gabaan ka na, Mimi! Mao din ay nahitabulin? Mauin taon, Axel. Among gisabot si Papa nga panid-an mo. Nga gamay lang kisaw sa kwarto, musod dayon siya nga magdag sundang. Sus, ay iter ba sa gida niyang sundang? Og dili pa gyud giyanahan sa akong liog. May gani kay nalui si Juna og iyang gipugnan si Papa nimo. Amo tong gisabot si Papa, oy. Pero maulagi. Gipangayuan sa bigbino aron doon na siya kalingawan. Sagdi lang, Lin. Kaya ako sa siyang palitan og bino. Ay, salamat sa inyong tabang, ha? Ang mahadlok man si Mama nga mapunta lang siya sa way hinungdang tao. Salamat, tao ninyo. Ay, naku kaon, oy! Gusto tayo! Uy, hala! Langitan na si Juna og kaon. Balik ka dito. Kaya akong sugat-sugato na nga itong isugo. Giatay man sad, oy. Dinhira man gito na ko ibutang sa bulsa sa akong short. Nawa man. Ang sinawa ni mo, Mimi? Nawa ang akong 2,000. At wala! Ang buti ng karma! Ha? Ikaw di! Unsay karma ang imong gisulti na bayuta ka? Unsay karma? Ang 2,000 ginatag ni Torque mo'y nawa, di ba? Nga tinuod yun! Nga wala mo gipalit og beer. Og karon nawa! Mirise! Ilan di ay? Tabangi ko pangita, be! Busog na gyud ka? Ay, busog ni gid taon, Sel. Pero, Axel, unsa man, imo tinudo ng pagdadi ni si mga ginikanan? Tinud-un, uy. Punggutan pala ko sa imong amahan. Mura niya kong pari nga wayo. Daoy! Say da, uy. Gusto ka gyud nga maglakaw ko nga wayo? Gusto ka na, Jun? Hindi, oy. Pero, nakalitan man gyud ko, oy.
Tungod lagi atong urukan nga akong gipaduot nimo. Kasal naman o isunod. Oo, Jud. Gilain og sabot ni Papa nimo. Ikaw sad ba? Sa to nimo oy. Ngano man sa ka mga tarungan? Mga tarungan pa ko nga. Naghuyad na siya siyang sundang. Kita bitaw ka. Ikaw di ay, wadi ka kakita. Kita ka oy. Wa ko mo tanaw eh. Kay hait kay itong sundang nga iyang gida. Bikulog man ganing akong tuhod. Sus, pero sir, paminaw ba? Hoy, tubang na ko ba? Lagi Kun karon lang nato pasabton si Papa. Nga tungod sa urukan, nga dadungog niyang ako ipaduot. Mo to'y bot pasabot atong duot-duot. Tigali ba kasabot siya, Ana? Uy, sir, uy. Ay, di ko'y madlok, uy. Ha? Ako lang, wala kaning... Saman? Ako na lang paniyon akong papa ug mama. Aron sila magsabot. O tingali ni anang bahina, makahimot na ta sa pagsulti. Mao ka? Hoy, bayot. Ngano na magkada mangita nga wa man kumuan ha diha? Hayag ba diri dapitan ni me? To. Karahan. Aba dihay. Diri ah. Diri naman ko nagbarugod. Diri ra gyud oh. Karaan ko dikdik hapon no. Nakatawag yapon ko. Nakatawa ko. Ikaw ba? Kung tinuod pa magpalit og beer katong 2,000. Wa na. Hubog na taruduhan na hubog ng paminaw. Hilam na ay. Ay nagpagsigig reklamo ko. Kayo tagwat. Sabot ta. Ah. Og ako'y makikita sa 2,000 pesos, ako na to. Na, hindi mahimo. Unsa? Magtunga ta. Uy. Hala, Mimi. May balik ang turkey. Uy, wala. Mingaw na lagi. Ay, Torx. Humali mo ko na pakal, Torx. Mauli ang busog ang mga hangwal. Kadiyo tragod. Hmm. Doon na mo gipangita. Doon na yun, Jer. Ganihar yun mi. Unsa man? Katubang imong gihatag nga 2,000, Jer. Nawa, man. Oh, unsa? Lagi. Ako ba itong gibutang sa akong bulsa? Pero pagkuot na ako, kay mapalit ko beer. Uy, hala. Mao ba na ako gibalik? Aron, kuhaon ng 2,000 pesos. Unsa? Uy, di natara ba tong kwartahada? Alkansi ko kun di na ko mamawi. Nya, unsa man sa imong bawion, bing? Wa na namo makita yung kwarta. Kita bitaw ka, oh. Nagsige magtuwad-tuwad si Hector Pangita, oh. Alkansi na ko. Dako na ko alkansi. Tabang ko pangita, bi. Nang, naan ang mga ginikada ni Axel ay. Ha? Pagawson na kuno ka. Nga pagawasan man ko? Ang, ikaw ko'y sabutan. Kay ikaw may pamayan. Ako'y pamayan? Usa man alin? Ikaw na mamahimong asawa ni Axel nang. Maunang pag-ilis na. O gawas na. Aron imong atubangon ang mga ginikana ni Axel. Mag-ilis ko? Ang naman sad. Diba? Sumi ako isulob? Katupakaray na nako sa miyaging tuig? Na, giahak man ka nang uy. Sabi kiahak ba? O sa lagi akong isulob? Ay pagkarsonis lang good o pag-blouse. Sige na dayon. Tepa. Ikaw lang kayo atubang nila linuy. Nga nung gutong ako man. Nga ikaw may minyuan ni Axel. Nang, dili man sa ka magmahay kung makasal na mo si Axel ba? Kiresponsable man sa nang tawhana. Ay maumang gani. Nga kamo nila si Axel may magkadayon. Kay responsable man katutawhana. Linuy. O pa man taon ko yung nahuna magminyo, oy. Nga naman ko, no? Sakit lagi ng mga anak. Ni ana si Jonah. Ano di, ma? Anahala, pangamin sa umaabot ni mong mga ugangan, nak. Ha? Grabe. Abi na Juna. Atuar ba itong sundan? Ha? Wa pa ba kong ibalik sa kuban? Yes, Papa, sad, uy. Pa, ma, mao ni si Jonah. Gwapa no? Ay. Gwapa ang mamahimo ninyong umagad. O, tanawa rainahon ang kisura. Oo. Uy, Axel, sad, uy. Butugan sa ginasis tinuod, uy. Nahala. Ato na yung sabutan ng ilang kasal, ha? Bisan di lang good England, eh. Basta, nga mahuman lang na sila. Kung sa may humanon pa. Kaptong dodo, niyo. Ha?
pa? Ang maayo pa ini. Idungan na lang sa birthday ni Jonah ang ilang kasal. Aron, dili gud kalimtan ni Jonah ang iyang kasal ba? Sa ako yung birthday? Oh, okay mi ana. Ako, di ko okay, ana. Juna! Bitaw. Okay, bitaw ko, ana. Sige. Sa birthday ni Juna ang among kasal. Axel, ayaw gud in taon pakyasa ang among pagsalig nimo, ha? Kining nang, tinud-an lang magyud ang akong paghigugma sa imong anak. Nang lang gihapon. Bisag kaslunon na mo. Kuan ka nang mauwa pa manggod ko. Anara ang imong kaugalingon nga musangpit ka na kog mama. Ingon man, papa, sa papa ni Jonah. Ako lang panihingwaon. Ay, dili naman gud mabangbang ang pagpakabuang ni Jonah ni anang foreigner. Hinungdan nga nangisog lang gyud ko. Aron anha ni mo mapunta ang among anak. Tungod kay higugma ko ni Juna. Nang, andam ko siyang sabton. Sus, muli ko'y rabataw ng babayhan na. Nakasabot ko anak nang. Ma, nganong naingon anak si Juna. Po amanggoy responsibilidad nga nakapatong sa iyang abaga. Pero sa higayon nga, mamahingon niya siyang inahan, nakasiguro ko nga, makamatngon na siya sa iyang kaakuhan. Hinoon. Dako man ang akong pagsalig nimo. Hinungdan nga gibuhat namo ang tanan, aron anha gid siya nimo mapunta. Hay, askang di malasa. Wag yun makiti. Apil naman ganing kagtuwad-tuwad sa pagpangita diha. Nga mangutana pag yun kagwa, pag yun makiti. Ay, uwa magid makiti. O unya, Mimi, ikaw may akong gihatagan sa 2,000 pesos. Iapil na lang to sa imo utang, ha? Usa? Unsa man di ay? Ikaw ko na nga akong gihatagan sa kwarta. Di, imo to utang. Surambaw ba yan imong turkuha ka? Imong gihatag? Unya imong padatahan ako? Unsa man, daghan pa mo sa inyo? Unsaon naman di ay ito? Unsa saon? Kung nadayon pa ang among diskarte ni ka Hector, lipay kay ka kay maimo na mas Juna. Kunadayon pa. Kunadayon. Unya kay bulilya suman. Ha? Imo to utang. Wa ka matingali mahibaw, ilong kang dapita mahimutang? No? Di ka taga dinhe, ha? Dili ka taga dinhe. Og ako, taga dinhe gid ko. Sa usa ko lang sa pagsugo sa mga bugoy dinhe nga ipakulata ka, nakasiguro ko, dili gid mahitsuran imong naong turkuha ka. Imo ko ipakulata? Ayran? Mimi, sige. Sige. Kalimtan na lang na to ang 2,000. Ha? Ayaw lang to iabil sa imo datahan. Ayaw lang ko ipakulata. Kana ba kay kakulatahon na ba kay ko? Ayaw lang. Kana, nindot na. Unya, Mimi. Wagid mo gawa si Juna? Nah, wagid, oy. Doon ako isugo ni mo, ha? Unsa man na? At doon si Juna sa ila. Ingna nga, makiksulti ko niya. Unsa? Ngano siya man na imo mamata, ha? Uy, suguan ako glain, Jerry. Ayaw lang ko pa, tuas ilang Juna. Makitaan pa lang unya ko sa iyang inahan o katumilin. Na, tingalig dako yung gubot ang mahitabo. Hadlok di kanila. Kasi hadlok ako? Hoy, wa pa matawang akong gikahadlokan, no? Unya, ngano di man kamuha sa ila? Ay, dili lang lagi ko. Kay baka tunok katong dapita. Ay, unsawon ako pag pakigsulti si Juna. Ikay adto dito kaw. Sige na. Silpi ba sad nga, mamisita ba kang Juna? Gina. Dili na di ay mo balik si Juna sa ila tindahan? Na, sa pugoy ang balikon, nga nahurot man ang ilang gitinda. Nahurot sa mga taong hangol, wa gyud mangagda. Paita ini, uy. Ay, ugma, di lang gihapon ako ikasulti si Juna? Sigurado na. Maninda na gina sila sa Juna. Milin, to ano maginikanan ni Axel? Ngano nang uta naman ka nang? Wa din mo sila atubang, ha? Lainan ko, uy. Ngano lainan man ka? Nga imo naman unya na silang mga ugangan.
Ugangan si mong mata. Libog mo gani ko diri. Nganong makasal naming duha si Axel. Di masagog ka magmahay kung maminyo mong Axel ng good. Ano ko taong di ko magmahay, day. Nahangtod ron. Mamagitaon ko kasabot oy kung ano maminyo ming duha. Ang naabtan man ka mo ni Papa. Di naniguro lang sa si Papa nga dili ka mapunos libak. Ano di ay? O sa matay ilibak sa mga tao na ako. Ngawa man may gibuhat kadautan si Axel. Ikaw naman gusto na mong giduot ang urukan. Naluin mo nga di ko, Axel, nga perting luspara sa diyang gihanaan siya tigbas si Papa. Unsa? Gihanan og tigbas? Lagi? Jesus, Ginoo. Kadako kang disgrasya no kung nakainom pa si Papa no? Siya paghanag tigbas ni Axel? Di gyud unta madayon. Ha? Unsay dili unta madayon, Milin? Unsay dili madayon? Ang inyo kong kasal, mo ibuot ako ipasabot. Ay ngano laging makasal man ng duha. Ngawa magid taon may gibuhat nga daotan. Unfair sa ni Dada, unfair jud kayo jud. Sige ha. Ako sultihan si Papa ha, nga miingon ka nga unfair ang iyang gibuhat ha. Ako ingon ha. Ay, sa doy ikaw ba? Ikaw ha? Huwag sa taday ni mo, oy. Sus, di mo sa gyud mo ang daotan ni Papa. Kay bago ka ng atong amahan. Kung noon sa na siya kumaunay masuko, labi na makainom. Oh. Kung mauna, ayaw na nagreklamo nang. Day, pasukod na sa imong Buda. Buda si imong mata. Ha? Ikaw lagi excited ha, Axel. O pabayad ko kasabot ani. Unya nang, unsa man? Ako ingnon si Papa nga wa ka makasabot. Nganong kaslon mo si Axel? Ha? Ingnon ako ha? Hilamoy. Ikaw ba no? Ayaw lagi reklamo lagi. Sige na. Pasukod na si mong bridal gown. O maninoon siya rin. Kay ikaw may iyang maid of honor. Ako? Hala no? Kagwapa ka na ko anak no? Sige na Lin. Mapasukod ta. Ikay pasukod sa Budas kasal. Ug ako ang sa maid of honor. Sige, akong tawagan si Papa ha. Sige. Ako tawagan ako. Nasayip ko sulti. Okay, pasukod na lang ko alam sa akong bridal gown. Giyak, yan uy. Mimi, nahibaw na ka? Sa may angan ako mahibawaan? Kuan, mao di ang wat magpakita sila si Axel o Juna atong aligri kayo ang bendita sa mga ibay. Kaya nasakpan ko na sila si Axel o Juna sa amahan ni Juna. Unsay nasakpan? Hala, di ko kasabot. Nasakpan sila sa amahan ni Juna nga nag-iroring. Unsa? Kuan, wala nito mahibaw kagabi eh. Di na magigikanan ni Axel kay namay. Dili mahimo! Uy, nahimo naman! Dawin, Ay, Mimi! Pagkanibala sa tong duha, wey! Huwag nakago na to ni Axel! Dili ko musugot! Dili gyud ko musugot! Hoy, Axel! Nga na may uban man ka na mo. Ang, magpasukod sab ko. Magpasukod sa kagawn? Ay di, uy. Magpasukod ko terno. Kay maay akong damgo nga magtignog ko sa adlaw sa atong kasal. Uy, pagkawagin na ako magdahom, uy. Nga tungod lang yun itong duot-duot sa urukan. Ay, mahigot naman nung ko kami yun nga watuyo, ah. Sus nang, uy. Ayaw na lang kung pagreklamo na. Uy, sister, jug ko. Kaya wag ko tinis, Papa. Di ko ganahan. O, sige. Mahimo man ko mabalik ba? Kanya dadon lang nako si Papa, good. Total, pasukdan man sa silang duha si Mama aron may sulod sa inyong kasal. Day, ayun na lang, day. Mago na ka, day. Mago na ka. Sige lang. Ikaw ba nasus? Kaya binim ko si Unoy. Imo dyan ko hadlo ko, Pimi, Papa. Ikaw, bantay lang yun ka na ako ba? Kalugar, ngayon ko, bantay lang yun. Sige na, Tenimoy. Tepa, ha? Tagon sa nako ang nag-drive sa e-bike. Kaya pahatod ta sa eskina. Mimi, kakita ka sa nakita. Sila lagi nas Juna, Milin og Axel. Ganun man na sila maninda. Nagan magsapi. Uy, hala. Unsay hala, ha? Kay Hector? Tingali ba o na niya ako nadunggan? Nga magminyo na sila si Axel o Juna. Dili lagi ko musugot. Chill ka lang ha. Chill. Chill ka lang malas. Chill ka lang. Cool ka lang. Ako silang duolon. Arabag susi, asa sila paingon. Bantay mo ha.
Di apa ingon din niya ang bayot ay. Alo, mulagin sa langgam ay. Gabahak. Ba, Ay, asa man mo? Malagi mo maninda? kita puso Ay, lang. dato man meron. Maunang wa mi maninda. Ay, halo, ay, kanindo. Ngano ka, oy? Kamu rin ginindutan bayuta ka. Ako, wag yun mi. Ako, wag ko gusto niya akong lakaw, ay. Yung sabi yung lakaw. Ta, mapaksukod ako numi. Ako, sa bridal gown. Si kani si Milen sa pagka-maid of honor. O kini si Axel, pagka-ring bearer. Sa? Oo. Niya ang e-bike. Pahawa diha ka Hector. Ayaw lihi ang e-bike. Ay. Kay manak kayo nami. Hoy, bayot. Report na yun. Asa ko na to sila? Chill ka lang. Chill ka lang. Asa Chill ka. ba? Magpasukod ko na sila. Asa mo sila magpasukod? Sa St. Francis? Nakasuot lang mo namatay. Diliway. Magpasukod si Juna og bridal gown. Samtang si Milen sa pagka-maid of honor. Hanggang Axel lang ang walang masabti. Sa to. Kayon sa malagisok na ni Axel. Ito ay kwan, ring bearer ko na. Unsa? Mauna. Ring bearer. Hala, Mimi. Yan ang Turkey ay. Aloy, usaw ka pag dawat ang atong ibalita karon niya, no? Imbot lang. Naon siya buturay. Oh, wa maninda sila Juna. Wa. Kay nagpasukod. Ha? Unsa bay? Nagpasukod. Ay, hala, Jerry. Uy, kuan ba? Magminyo na maday si Juna. Unsa? Mao nay gisulti sa bayot jire. Pero di ko musugot. Di gyud ko musugot nga maminyo sila dos Jonah ug Axel. Di gyud. Dili gyud. Ayaw na yung karatol ha, Mimi, ha? O pinabang siguro kinsyagi minyuan ni Juna. Klaro ana. Sure gyud ko nga si Axel ang minyo ang Jonah. Unya! Ay basog na lang silang para man sa ilang bearer. Sabihin. Binuangan ka lang. Magminyo si Juna. Ug katong Axel ang inyang minyuan. No! Unsa may mong buhaton, Jer? Imo na yung kidnapon si Jonah. Di uy. Ano nang hisog man ka? Wa man sila mahatag nga datak. Kun. Kay, wa man sila maninda. Daghan pa mo sa inyo? Lisod ba guys? Bisag pamilya na imong kay ka babae, data lang gyapon imong ginauna diha. Libog ko, Mimi. Daan nakalibog. Daan. Ay, Jere. Kidapa lagi si Jonah aron. Way kasal mahitabo. Oo. Unyang masakman ko. Ikaw pa preso. Nagibangkong nang taon. Di malas baya ini, uy. Paldos pa ang 2,000 pesos. Hasta data, impos. Unsa may nahitabo ni mo nang? Kaya naman ko. Nagmuro ka man good. Wa ka malipay ning atong lakaw? Ta. Kasi may malipay, Anilin, uy. Ang tudyon, sus, naglibog pa man ko. Ano ba baka sa laman noon ni si Axel? Ayaw na lagliboga ang imong nauna nang. Total, anda man sa mo gasto si Axel sa inyong kasal. Ang gusto mong gani siya mga ginikanan nga, ing grande gyud ang inyong kasal? Ha? Ingrande? Usa man na ingrande, day? Bongga ba ang inyong kasal? O kay bongga, kinahanglan nga doon na kay mga bridesmaid, groomsmen, flower girls, Bible bearer, o ring bearer. Bearer? Bearer. Unsa man na, uy, mananapan na, uy. Basta mauna. Da, ikaw manggod nang, di magod ka mo tambong og kasal. Maunang wakay kasayuran sa akong mga gipanghinganlan. Pero day, kada ko kagasto, ana, no? Aw, okay raman sila sa Axel sa gastuhan na. Ano? Dato din na sila si Axel, eh? Dato, tingali. Ngano makagasto man sila ingrande nga kasalbe. Mauna nang, ayaw na lagpangandoy og foreigner kay si Axel makahatag ni hamugaway nga pagpuyo. Nya, ang problema gud kay di man gud na taas og ilong siya. Nya, di pa gid puting panit. Ay na, mawara ng imong pangandoy kon matilawan na nimo ang iyang pagpangga nang. Natilawan gud na day. Ay syempre nang uy. Naman. Doon na mo napilian? Hoy, Axel. Unsa man ni atong kasal? Ako magod siyang giingnan nga ingrande ang inyong kasal. Bongga ba? Uy. Ingon sila si Papa ug Mama. Kinahanglang ingrande gud kuno ang atong kasal. Kay ako ba may unang naminyo?
Og akong giingnan si Manang nga kay ang grande man ang inyong kasal, kinahanglang kompleto ang inyong mga abay. May bridesmaid, groomsmen, mga flower girls, Bible bearer o ring bearer. Oh, ikaw na like plano, Ling. Ha? Ako'y wedding planner? Saba, oy, para. Sa mo na inyong gipangyaw-yaw diha, oy. Tingali ako na si kasabang papa, ana, ha? Si Milin mao'y magplano sa tong kasal, day. Ay, ko yung daya, ha? Nang. Hindi ka dyan. Panuyo nang, uy, takalma lang, good. Alma. Tanawa na hinuuna nang. Nanglingi na hinuuna to ang mga tao nga ni Adinis tayanan. Sus, kung kasabot ninyo, oy. Glibog ko. Nahalala, sige. Iniguli ron sa ato. Atong planuhon ang tanan. Og akong sabuton ang mananahi din aron makadiscount ta. Ay, halo. Kamahitong man akong tilo. Ay, ako ba yung ingdon? Badyay? Ano yung masagi bandira imong TLB? Ginatumba noon. Ako din nasa? Okay, isa manik sabi. Imong TL. Mapadun ako'y problema. Ito eh. Kaya ba ako sa imong problema? Ang pagpinyo lang yung Juna og Axel, no? Man yung problema, no? Unsa man, namalit na silagikan sa ilang lakaw? Pabuha kita, oy. Ato ako no dito, be. Kung naulit na ba sila? Oh, kung saan ko mo yung boy? Animal. May lang ka mangutang da. Ano dito kahangyo ni mo? Hala, no. Mara yung dito yung bayad, oy. Umagalit ko mo sa kliye, kung gibayad di mo sa kagatwas. Unsa? Sa ato pa, ako na hinori utangan? O kaayo. Ala, Mimi, na sila, oh. Ha? Kinsa? Saan ko si Axel og Juna og Milen? Sige. Susiya dayon kinsay kaslon. Pagdali bayot. Aron makahimo dayon ko solusyon sa akong problema. Poy, may madugo mo, dalit diha. Yung patagla ko, yung papiang ko, ikibay sa panghihila. Sabi di ay nakaw na. Kaya nag-ulbo-ulbo na niya akong dugan sa kalagot. Gusto na kumupatay og bayot. Usa! Kaning Lin, una lang pauli. Kaya mo dito po ko sa carbon. Magun sa magkas-carbon, mangumpra na ka. Magumpar ko para sa sudanon to sa bahay. Ang akong gusto nga, ako'y muluto. Mabilib kang papa? Pabilib. Di, uy. Ganahan ko kung muluto og sudan. Kay kung karinderya pa lang unta inyong tindahan, ako mao'y muluto sa mga espesyal nga sudan. Parehas ng balbakua, linarang nga isda, o bisag kung sagod nga makadani sa panlasa sa mga tao. Nganon dili man na ni mulutuon sa atong tindahan, Axel. Uy, Milin, uy. Ikaw ba taka-taka kada? Ano mo ingon ka nga atong tindahan? Ngani di ay? May puno na siya puhunan? Ay, natural nang. Magminyo na good mo. Natural nga maapilas Axel sa atong tindahan. Paragod. Katubang giingon ninyo bang ingrandi nga kasal ba? Makuhaan di ang gitago na kong kwarta ato? Ay di to mahilabtan, day. Ay, lagi ko sa pitag, day. Ngano kang masuko man na siya? Nang maunay pagpaila ni Axel nimo nga iya kang pinangga. Nangga si mong mata. Hala, sige. Sa imong baba. Kaning John. Kaba? Kaning John. Dili mahilabtan ang gipatitigan ako ni mong kwarta. Kajut. Ako magkatong kwarta. Ha? Ako naman ka. Ay, tampa. Husto! Ha? Wala, imo kong gipalit, no? Ay, dili na tinuod. Dili. Klaro, anak. Axel, manglakaw na lang mi, uy. Mato pa magkakaskarbon. Tanan lang, uy. Sus, kaayo ba hindi ipauli ani sa ato, uy? Ngano ka? Ibaw ka. Sus, gitumtan ko na gitong sus. Dili ko ginamutan na itong urukan. Mamagin din na kaingon ba? Nga nung may kalit kasuot si Papa's kwarto niya. Muna na ito nindutuan siya man. Sus, kalagot, uy. Muna pag-aing nun na, ngangimog yung swerte si Axel. Sa? Kaya kuno pa ni mo siya pasudla sa tong kwarto? Dili mahitabo nga ipaduot ni mo ni Axel ang urukan. Sus, katulong ka na ba kung baka itong nauban mo? Ako mong gusto itong ipabali ang urukan, day. Nga ang yawihanan at mga bongbong. Ano maglisod ang mayunaon na pagkawas kwarta. Gigabaan di ay ka. Sa? Nagduda day ka no, nga doon ay kawatan sa ato. Uwa sa noon. Onya be, nganong imo mang ipabali ang imong urukan? Sa tanto ninyong duot-duot, nadungga na lang inuon mong papa. Ay, ito, si katawa niya, ay, kumalipay. So, day, buang nga sa? Buang nga bitaw nang no? Sa ato pa, miangkon ka nga gigabaan ka na mo. Og aron dili ka makonsensya,
ayaw na lagreklamo sa inyong kasal ni Axel. Uy, hala! Anong niyam na si Jerry, uy? Kay bago ko na siya nga, wa maninda sa Juna. Anong ibalik maka di siya, kain tao di siya, uy? May tukong tingaling nalimtan. Wa pa mo balik sila si Juna? Hala, timing! Unsay timing bayot? Mao siya pagpagabot lang ni Juna og gikuan ni Milen. Pero, hay ba si Axel? Bitaw, no? Sila man itong nagkuyog tulo. Pero ganun duha naman ang namalik. Ay! May tukon sa tiling na limtan! Ala, tarawa, Mimi! Hindi ulit rin si Juna! Juna? Uy, Jer, niya maliki ka? Ikaw gyud ako tuyo. Ha? Ako di imong tuyo? Niya, ako, unsa man ko yun padaplin lang ko? Pauli na lang sa inyo, Lin. Uy. Duda pa man ko'y pakisultihan ni Juna. Sige na, Lin. Nakaw na ba? Una lang sa pauli, day. Ay, maayos at kaayo mo, no? Ay naman. Kita'y nagkuyog, o nahibaw ra ba to sa Axel nga kita'y nagkuyog? Ay. Busang anong muuna magkuno-kunang, be? Importante man ang akong tuyo ni Juna, Lin. Kung banguyab kang manang, relax ka na lang. Kay si Manang John na, kaslunon na ni Axel. Wa pa man ka sila makasal. Ay, kaslunon na gani! Milin ba? Paminaw di, Milin. Una na lago pauli sa ato. Magsulti na may kadya si Jerry. Unyag maabtan kang Axel nga nakiksulti niya? Nga na balik maabtan, be? Ha, nga no? Madlog na ko niya? Dali. Sige na, Jer, dali, Jer. Ano na magsulti sa mong tindahan na? Uy, hala na! May gawas na ba si Papa na? Si Papa? Kani, uy. Sige na lang, Jer, uy. Ay, Jer, manguli na lang, mi. Kana, uy. Mauli magkata. Haskan di malasa. Sugod na unta to si Juna nga magsulti mi. Kontrabida sa di si Milinda. Pasakyan lagi si Juna sa ibang motor. Hindi pasakyo sa motor, ha? Uy. Jiri? Dili ba ako nagsulti? Ato ha? Dili ako. Hilom. Si Jonah, sir, si Jonah. Hilom na Turkiya ka. Ay, talawan mo di ka, uy. Kinsa lagi inyong pasakyon sa motor? Hala, bungol. Si Jonah lagi. Si Balik. Unsa? Si Jonah. Saon, nga si Jonah may nanghagad nga mag-joyriding sila doon, Jerry. Uy. Pahabang sa kamimi, ha? Ay, sabi, di atay mo di kang Turkiya ka, tabangan hinuon ka, kapamsuko. Ikaw ba? Mabuling ni ako jacket, ha? Bago ba yan, eh? Hindi mo ako ring daan! Pinaagi sa akong pumo! Uy. Nagtuo ka di ko musugol, di mo? Nagtuo ka nga di ko musugol, di mo? Sige. Pahit Axel, ayaw palupin ka ng Turkiya. Uy, bayot! Ay, madi ka labat. Alam ko ni mo, ha? Balaban di ay. Ayo. Naninuod ka? Unsa man sa imong pagtuo? Tagaan ti kag kabay? Ha? Sumbagay na Ha? Tagaan ti kag kabay? Aray. Ang saning ano ni? Buwag ka. Igo ko na. Tepa, ngano mo, yan, nagkagubot mo, moy. Kinisi ay. Ha? Iyan ay kang untang pasakyon sa iyang motor. Ako? Maod yun na akong naabdan. Di na init to. Di maguna mau. Ang ganina naman sa ka, Jerry God. Imog yung bukson si Manang aron magsulti mong duha. Misugot naman unta si Juna nga magsulti mi. Ikaw masay mi bugong, ha? Kinsa yun na. Sus Marius! Turki! Alam mo ba yan? Patay, Jire! Mulusa! Hindi na sa bago, Jonah! Sakay kayo! Wala! Turki! Dali! Ikaw ba? Ngano nangita magkag-away, oy? Bisag ilag kang gipan na mas tamasan. Di lang kumukihon. Ikaw man kuno'y gusto mo sakay sa motor ni Jerry. Mag-joyriding man kuno mo. Ingon ko, ana? Ingon ko? Mamo to ingon ni Mimi. Buot sa siya da. Bibi! Asa man ka? Ako ang tuon si Mimi. Ha? Kaya lamlam na ng baba niya. Taka na siyang tabi. Ingon si Mimi. Ako kuno gusto mo sakay sa motor kay mag-joyriding. Ay, mao lagi. Pero ay na lang atuas Mimi. Kay tingalig.
makabantay si Papa nimo. Magdala sa tunyag sundaw niya siya. Ngano ba siya na-insert? Maginain niya sa Papa, uy. May istorya ta, insert niya sa Papa. Kalagot. Pero, asa kay gipanga ni Lula ang Papa, uy. Ganahan man siya magdagsundang. Kuan man gud John. Tinud-an na nga amahan ang imong Papa. Kay mula ba nagud siya sa iyang mga anak? Mao nang ayon na nang atuas Mimi oy. Unya ikaw. Ano man ko? Dili ka kauikihan ni Jerry nga. Imo man siya gisukmag. Unya kay naigo man sa kubi. May gani kay tapsing ra. Saon? May kalit magagsinggit. Di nakalingi ko. Paglingi na ko, apak, dato ara. Igo gid akong naong nga sa kumo atong Turkey. Unya, sakit? Oh, ano kay napingis man. Ano man kung sakit? Imo kong tambalan? Iahak man ka, oy. Sabi ako itambal. Kiss. Paruhon tayo nung ka. Makis ka yun. Ay, kagubot na bes kong ginabuhi, oy. Tungod yun is duot ba? Di yun na magubot, John. Kung imo lang yun kong higugmaon. Pero, Axel, saan man ti kapag higugma? Imo na kong ayuhon sa pagtagad. Ikinay mo atiman sa akong pagkaon. Dili di asawa imong gipangita. Ha? Muchacha di ay. Daghan pa mo sa inyo. Ay, we. Maayo pagkalugapak sa papangin sa Turkey, we. Nakaigo man sa tos Jerry hon. Jesus! Sabta itong igua, we. Nalibalan si Axel. Ima may pagsinggit ni Jonah. Huwa pa di ay na maguba ang ginong naw sa Turkey pa. Bayot. Hay man di kan laban. Natural, no? Andiyo ko malaban sa akong O-A-O. Singan? O-A-O. Amot pa sa puta na. One and only. Ayog pangilog, oy. Ikaw ba Mimi ba? Pangilog ka ron. Sa gibot kasi imong mga ginikanan, no? Tingalig, nagsigis nag-away, no? Ansa? Wala, siya magpanuyo, God. O kung makatawa sab ka, no? Kantalita kayo. Very sarcastic. Wa pagyud ka makailan ako, Bayot. Labi pa tong Jonah. Labaw tong wa makailan ako. Malas lang siya. Nakigbangga siya nako. Hala. Usa kang bagaan, Mimi. Padak anay stotoy! Ay, kajut tagod. Oh, ano man, John? Ikaw ba, tayo pa unsa man yung gibuhat, uy. Ngano nagbukhad magkagbanig diha? Ha? Usaw man na nimo? Ay, nagkasabot mi si Papa nimo. Nga anhin na matog si Axel sa ato. Unsa? Ay, ganun daon, ma. Mutabang naman siyang paninda ninyo. Siya may mo drive sa iyang e-bike aron ihatod mo niya sa karbon. Maunang anhin na siya matog sa ato. Uy, ma, uy. Hindi na mahimo, ma, uy. O nganong dili man? Kunong maghuot na ta din, he. Nay, gatakilid mo ngayon na ubay matog. Uy, ngano gud taong maghuot man. Nga makatulgan pa man tong inyong kwarto ni Milin. Ha? Ito ba na mo si... Ni Milin si Axel, ma? Ay, di, oy. Mintras wa pa mo makasal si Axel, kamo gihapon si Milin ang magtupad sa pangpangatuog. Samtang si Axel anha sa inyong tiilan. Uy, sus! Ang nagistiilan na. Hindi ko makatuog ko doon na yung taong masagol po yun din sa ato, maoy. Noon sa taong ka, maoy. Ay, nayabag ka. Unyag makasal na mo si Axel. Kamo namang magtupad. Dili ka gihapon makatuog. Ma? Kaming duha si Axel magtupad sa pagpangatugma? Ay, natural! Kay Minyo naman unya mo. Unya si Milin? Ariyo na siya tipon na mo. Samtang wa pa kabuhating extension ang among kwarto ni Papa ni mo. Sagdi na lang, ma. Sa to? Ang unsa man? Katugod? Sa tikisang pitin mo, mama? Sa Mama? tikitawag ni mo? Mama! Kau no? But-but sa kada? Jonah, ako mao'y nagsugo ni Axel, Jonah, aron mama na iyang isang pit na ko. Noon sa mga kamaoy. Nga nung imo man siya gisugo, anak. Gadi man na mo siya, anak. Aw, kung makasal na mong duha, mahimo naman unya namo siyang anak. Busa kay hapit naman yun ang inyong kasal. Mag-anad-anad na siyang sangpit na kong mama. O magpapa na siya ni Papa ni mo. Wahi ka. Ano to, Judas, sagpato? Oo, sagpato. Nanagpa ka, Jonah, ha? Aw, mabitaw, uy. Anong sakit lagi to? Sabo, uy. Kahina ito. Kamanggod. Nga nung isimang ka. Sa din ginabanan ka, mama.
Gara sa kada. Tumag na yun. Oh, di man gara-gara ang akong pahiyom, Jun. Dugkoy. Nalipay lang ko nga, gidawat na ko sa imong mga ginikanan. Sus, duda man gyud ko ini ba? Sa may imong duda? Ngayon ko kitama. Oh. Nga. O si drama nga. Pero kaya maginat mga hadluka nga, nakakita sa sundang sa gidaan ni Papa nimo. May kurog ko sa dihang, iyang gihan nagtigba sa gagong liog. Kurog. Ay, paghilom diha, Jun na, oy. Ikaw, no, bisag unsa na lang yung imong nahuna-hunaan. Basta ha, anhi matog si Axel sa inyong kwarto ni Milin. Sige na lang, ma. Ay na nagpamugos. Ato na lang matug sa silong. Dito sa e-bike ba? May pa. Maglisod magkagkatuog dito, Axel. Magtikungkong ka. Anad naman kong kalisod, ma. Ato na lang ko dito matug. Uy, nagtikungkong man in taon ning natug si Axel dinis e-bike. Axel? Axel! Hain! Nakanggusa! Hain! Naunsa mo ka, oy! Nagamgo ka? Buntag na? Kaadlawon pa. Mangumpra na mi si Sinang Jonah. Uy! Ay, agoy. Aray. Na, ang agtang pagid mo inapakong. Sakit imong agtang? Di man. Unya, nganong may ayay man ka? Ang akong tiil, gibikog. May labot na si Axel sa tindahan nila ni Juna. Maumang ko no. Di na mahimo. Sos, sige lang kag panuyo. Pero wag gyud kalambuan sa nasod ang imong pagpanuyo. Unsay way ka lambuan sa nasod? Wa bay resulta ang paghimok sa imong ubol-ubol. Aw. Kita ron. Masuko na gyud ko. Bantay ha. Kun apil na si Axel sa tindahan pungko-pungko nila ni Juna. Kinahanglan. Apil sa siya data. Kun di siya mo data, anha na. Unsay anha na? Ana na makitang katag, kun wa may resulta ang paggimok sa kong ubul-ubul. Bantay ha, timanin ang imong panganti. Juna, Uy, hi, Jer. Mukhaon ka? maningil ko. Ay, sus. Ay, sa kong bisita, Jerby. Magpagani mong pag-display, ningil din ka. Sa'yo, sa di mo maningil, uy. Daganan mong pas. Tulo na ka adlaw ang inyong datahan. Unyaw tulong adlaw ilang natahan, ha? Uy. Ha? Uy. Uy, ay. Hala. Init ra maning sabaw sa putsiro akong gida. Tingalig, mayagbo gid sa imong naong, ha? Sige. Balik lang unya ko, Jun. Balik. Uy, ano mo ka, Axel, uy. Mura lang nga utog, nakakitang multos, Jerry. Misiri tuglakaw. Anong suko-suko man siya? Ayran kung iyagbo ni sa iyang naong kining sabaw nga putsiro. Uy, iibutang na tao ng kaldero, oy. Tingali, mayabon na. Ikay mayabaan na, o di ba ako? Ha? Makaingon yung kog Mayra. Paita sa ni mo, Jun, oy. Ikaw no ilabanan. Nga na malaban sa ka. Gatinood man sad nga. Wala dyan kong magadatang, Jerry. Umiirog sabi. Kaya akong ibutang ang kaldero. Ano man ka? Napakay lutuon? Doon na pa ko'y gitak ang larang. Ano nagluto pa mangyog kang doon na may putsiro? May nang pailin-ilinan ang atong mga customers. Ha? Bantag di mahurot ha? Pasuko na ba kang panilingan? Ay, mahurot lagi na. Kay gilami man akong luto. Parehas sa kalami sa akong pagpangga nimo. Iring gilaygit. Kung makatilaw ka lang sa akong pagmahal, Inday, makaingon jud ka nga, pun ipadung Axel. Diyos sa tumong gilaw to, oy! Ay, makalagot. Grrrr. Ano ka? Sige mo ka grr-grr. Sige sa kagpangagho diya, Jer. Nga naman. Tinudanan na gud na silang mag-mute si Juna o si Axel. Magunsa? Mag-minyo. Ang butoy. Naglagot sa gani kong naguna-una nga maminyo na ang akong love of my life. Kinahanglang makatilaw ko, Juna. Ha? Karon gyud dayon? Di sab. Kadalian sa dimo. Ay, embot lang ni mo, Jerry. Sige man lang kag panganti ko diha. Bilibas na di mo sa imong isog sa.
Nga doon na kay word of honor. Ha? Unsa word of honor? Kada bang imo sa barugan ang imong pangante, ang imong saad, tanawa o naunahan ninong ka, Axel. Ay, di na ko kabiyaan ang ako negosyo gud. Ngano nakaundang lagi sila sa Axel sa trabaho? Tungod lang ni Jonah. Be. Unsa? Oh, imo din paggimuko ng imong obol-obol. Di na ba mahadlok si Axel, ana? Gusto na ko buhatong asawa si Jonah. Nya, igo naman ka musulti, ana. Buhata. Sige na ka igham ka, tol. Muli akong gunang ako ubol-ubol. Sabad ay. Nanganti na bagyot si Axel sa pagputol sa imong ubol-ubol. Unsa? Nakadungog ko sa pagpanganti ni anak ni Axel. Busa, kinahanglan, unan gid nimo siya. Ayaw lang siya patya, ha. Ibilin siya nako. Maoy tumana ang among giplano para nimo og ni Jonah. Unsa ganito? Wala no? Nalimot ka sa imong plano ni Jonah? Ay, kalimot ko na. Hala, ang datahan di ka malimot. Isakay si Jonah sa imong motor. Unya, dada siya sa mabugnaong dapit. Unya, lugosa. Ay, dili na mo sakay si Jonah. Kay, nahibaw naman siya sa maong plano. Mao gani nga, iya kong gisundan. Gisundan naman. Gisudyaan ko niya. Kay nahibaw man siya. Si Miyat da, hadlok masad ka? Mapriso lagi taong ko, Mimi. Unsa na lang ang mga data kung tuwan ako sa prisuhan. Asus Mariusip. Giahak man kang turkiha ka, oy. Nanguros pa. Agoy. Unsa ngan? Diahak ka. Talawan ka. Nang, ingon si mama ba? Magparehistro na ko na mo si Axel sa simbahan. Unsa? Magpalista na ba mo aron mas seminar mo? Inyo na bang hikayo ng inyong kasal ba? Ay, ikaw na lang dito, uy. Nayabag ka? May ako may minyuan ni Axel. Unya, huwag ko gusto magpakasal ni Axel. Susuy, ano na ingon man ninyo na hitabo, Emilyn, uy? Anong kasal na may hisgutan? Ayaw na lang pagreklamo ng, uy. Kiat-kiat bitaw kagtago sa kwarta ni Axel, di. Kaslo na hinuon ka niya? Ay, kabalo na ko. Iuli ko tong kwarta ni Axel. Unya, gipamayan naman ka. Engaged naman mong duha ni Axel. Aw, kamuli pa kasal. Basta dili ko. Unsa to imong gisulti, Jonah? Dili ka magpakasal ni Axel? Dili. Aw, sige. Akong sultihan si Papa nimo sa imong desisyon, ha? Mama, sad, uy. Ngano apil mang ginadahin sa Papa, uy. Basta maghimo ko akong kaugalingon desisyon. Ang. Kami ko'y nangatubang sa mga ginikanan ni Axel. Unya imo min pakauwawan. Paghuwat din ha, kay akong pahibaon si Papa nimo. Sus. Ay, hala. Hay naman to si Axel. Hala, malakaw naman kami. Aron magpalista. Tepa. Unsa to, magparehistro? Pusa man na para eleksyon? Ayaw pag binuang diha, Jonah, ha? Lagi. Mato na ko. Magilis ako, ha? Hay naman si Axel, uy. Naligo na. Kining ma. Kanang pag-sure ba? Ano nagkidihay puyo si Axel sa ato? Ay, maayo nang masiguro. Dili palang unya siya bubalik. Kauwaw ka nato, no? Sus, nganong mauwaw mong taon mo, uy? Gawa man nahitabo na mo. Unya si Papa man ninyo ang nakadungog sa inyong duot-duot. Sus, uy. Papa na sad. Paulin ako sa ato, uy. Magilis. Hoy, Bayot. Nganong karon man ka nagpakita? O di mo mahibaw? Unsa ka? VIP? Nga hibawan gyud namo ang tanan nimo mga lakaw? Kayon sa minahitabo nimo? May ilag na lang po. Mimi! Ngano ka, uy? Nadakpo yung tago gabi, uy! Misoyop ka? Why? Suyop kong taon, uy! Di ka ba, uy? Malarot akong buhukan na. Nganong dadakpan lagi ka? Sa curfew, uy! Ha? Curfew? Ilabay! Di malasa ko ni mong bayuta ka. Nadakpan ka curfew? Naglaroy po day ka. Sabay? Sabaan na ka. Gusto ko naglito ko, ano eh? Nakigduwa pa man ko sa mga ikan o tuslok baki. Yan, nakita ko ba nasikop ko, uy? Padyo ko magadagan. Yan, nakamunta ka. Awa noon.
Gipalimpyo ba ko tibok palibot sa presinto. Hello, community service di ay. Maog yun. Wa mo ko makadag kwartang aron ilukat ko. Sus, nagkupos yun ang akong beauty. Nilhig dito ay. Yan doon na para mga gwapo ng mga pulis. Alam di ay. Nagkao ka man lang padakop sa curfew ay. Pero ako nakabantay, paday ko gadakop to, Mimi. Ako yung pagkuklon ang mga mananakop. Sa tunta ka bayuta ka? Bay, samot. Di, bakit ako di Mimi, be? Haya, good ni mo. Mukaon ka lang away bayan. Mag-community service ang kadini sa akong tindahan. Unsa? Ikay hugas sa mga plato o sa mga kaldero. Okay ra? Yahak, panikilaboy. Ay, andun ako sa pupong ko, ay, mangutang ko, ay, mulabang ko. Ay! Sige, labang ron kay maigo kaganin luwag. O sa pagtuon mo sa akong mga sudan, why lame? No, ay, nayabang mo tingali ka, Mimi, ay. Di ba kayo mga tangon? Iyaw ko pa hugason. Wa man ka kay kwarta. O sa karon, wa, kinadakpan ko. Pero kung tao doon na, yabag na, ay. Nganon di mo sa kamanghugas sa akong mga plato o kaldero, be? Mimi, kana plato okay na hugasan. Pero kana imong kaldero, ay, di ko, ay, mo daw ako manicure, anda. Ay, bertig lang mulingang na, Ay, kahilas ba yung bayuta ka? Palag saramanggod, Mimi. Alala, mulabang ko, ha? Kasi palig, makasarap kong balita. Hoy, Axel, ngano na pa man ka des pultahan? Naghuwat ko nimo. Anay yung ka maghuwat sa pultahan? Ano manggod? Kasi nga nung manggod, mutana pa dyan Magilis man ko. Di ti katan-aon, oy. Niyag mo lilik ka, wako'y baot. Lupig ko, nagugay mata diha. Magminyo libay tao to? Subadi oy! Tao ko lang. Ano medyo ka mag-atas pultahan di? Nagtuo ka mo layas ko no? Ay di, oy. Kano mo layas man ka nga inyo maning bahay? Ay, pambutlan sad uy. Ano di medyo kang puyo din sa amo? Oh, sige. Adun lang kumuhuwat sa silong. Tingalig, mataw ka ha? Ngano katagaan man ka? Hay, iahak na. Bitingog ang alarma Scorpio. Pairag yun. Ganito ko makaon sa pukupong ko. Oh, nga naman ba yun? Nakasarap ka dito balita? Kaayo! Unsa man na, uy, sulti dayon, go! Kwan, manglakaw nila rin sila si Axel o Juda aron magpalista sa simbahan. Unsa? Unsa? Ay, pagpulwa ng imong kaspa, Mimi. Labaw pa kang hapsyat. Unsa'y hapsyat? Waday gusto si Juda nga maminyo siya ni Axel. Kahilas good niya. Dili siya makigminyo ni Axel? Unsa man, gigwapahan na lang gid siya sa iyang hitsura. Hala. Ngano ka siyang masuko? Di ba ngay kang malipay nga why gusto si Juda nga makigminyo ni Axel? Malipay, oy. Naglagot lang ko. Hilas. Ngano kang dili siya makigminyo ni Axel? Kaswerte ra niya, ha? Oh, hinuon. Kung maunang way gusto si Jonah nga makigminyo ni Axel, kinahanglang mag-andam kung daan o Buddha sa kasal. Ha? Ano mga naman kami? Aron kung dili mo to nga si Jonah sa ilang kasal, ako dayon mo pinchit. Usang mo pinchit? Pansit tingali, ang buti mo ipasabot. Ay, bugo asa ng bayuta ka, oy. Kana pinchit ba? Mao na in English nga term, samo ilis. Ay, hamao ba? Mao na bayot. Kinahanglan, magpatahi na ko. Ay, hasta sab ko. Ano man saan magpatahi masad ka? Kung di mo to nga si Judah silang kasal ni Axel, may mong ako sa imo pansit. Oh. Sa makauna lang yun natong duha, ha? May bayot gyud rong magbitay sa punuan sa magtalisay. Unsa? Nganong apil-apilon man jud ka? Bayot ka oy, di ka babae. Busa dili ka mahimo ikasal sa isig nimo ka lalaki. Magbinabahay man ko. Mag-bridal gown ko. Ako ipatahi. Marika. Ay! Unsa di mo apelido, Axel? Gibukbok. Mura. Gibahak man ka. Di ko na, uy. Ha? Di ko na mga apelido, uy. Kulay ko na, anak. Kung makasal ta duha, tawagon kog misik. Misik naman, Mrs. Jonah Gibukbok. Na, di ka mo sugot. Uy, hala. Sa may atong mahimo nga, mao man akong apelido. Sa lain magukay na ako paminahon. Manimahaw ko, anak. Laliman kay Gibukbok. Tawa sa pangagay. Tawa mo nga. Nalipay ka si mga apelido? Bitaw, Jun.
Joke na magutok akong pag-ingon nga gibukbok akong apelyido. Oh, Joke, Ray. joke ha? O say joke, mama tigiswat sa Claire ng mga simbahan. Mo may iyang gisunod nga ang apelyido sa ID. Unsa? Mo may iyang gisunod sa akong ID. Oh, mao to? Lagi. Kini ba akong ID ba akong gihatag sa clerk? Mo aron mo iyang sundon. Bibi. Mm. Klarohan tani, be. Ah. Ang tanda. Tipa, Mm. Butalid. Uy, Mm. Butalid? Mm. Mani mo apelyido? Mm. Huwag hapon ka makuoyon ng akong apelyido. Oh, gagaw na balitok. Butalid, arang-arang na lang na. Pagklaro, eh. Ano day? Doon na pa day kailangan apelyido. Wala noon. Timpo, wala man di ay. Ano yung pa man ipaklaro na ako. Di magkuko gusto nga magmahay ka. Sus, nagmahay ni kita ko, Axel. Pero wala dyan ako kung mahimo. Saon, na may igagaw ni Limahong. Kinsa? Si Papa Good. Lin, ayon mo si Juna. Nag-ariglar pa sa ilang kasal. Siya day mag-ariglar? Silang duha si Axel. Ni anang imong data balik duha ka adlaw. Uy, tulo man kaadlaw ang inyo datahan. Oh, ugma na sad. Di na mahimo. Di na mahimo milin. Kahibaw naman to si Juna nga tulo kaadlaw ang inyo datahan. O lagi, hasta ko nahibaw ko pilay among datahan. Ang problema lang, kay kuwang man ang among kwarta alang sa among pagpangumpra ugma. Wala ko labot ano. O unsa man? Dili ka mo dawat ining duha ka adlaw? Kay balik na lang ako butanganan sa mong halin. Ang binalang na bi, ang binalang. Naraman day na, dawat man day ka. Padugay-dugay pag yun. Maura man gid ako mahatag ni mo, good. Hay, pa ita. Inig utang, maayo kayo pasalig, pero inig data, masuko. Nagbagulbol ka? Asus Mariusip. Lagdi ha? Hay, madi si Juna. Ay, sigbalik, oy. Nanglakaw palagi sila si Axel. Nag-ariglar sa ilang kasal. Kasal? Kano sa madi ang ila kasal? Secret! Secret ka din. Unsa? Ingon ko gwapa ka, Mili. Naibaw kong di na mao. Awan sa man, dili ka mutugan? Kay ituso ko ni kutsilyo sa imong ubol-ubol. Gusto ka? Hay! Pulos man mga isog taga at banguy. Yun sa mga Jer. Sulti ka rin palit. Ha? Pila man? Sa pilagwat. Palit. Inka palit. Ha? Imo magkapalito ng ako isulti. Mauna, pangutan ako pila. Di ba ko may katurkiha ka? Kuhan man good. Naso ko man si Milin ako. Iya ko nung tuso ko na ako ubul-ubul. Ngano kang inita man nila ako ubul-ubul, no? Mugimok man good, Jer. Ha? Usa mo gimok? Mulihok ba? Asus Marius. Abi na ko usap paliton. Abi na ko makagkwarta ko. Ay. Kwarta lagi yung ginahuna, Jer. Tural. Di man mabuhi ataw kun wa kwarta. Tanawa na mga tindiraw. Aron lang makatinda, manghuwam sa turko. Unya, initan pa yun ang amo ubul-ubul. Maayo ka hala. Maalan na, kung nalain, Jer. Wa, usap? Ipaluglog yun di mo ako ubul-ubul. Aron di ka na makapaningil. Ay, kumusta? Gibutang niya nga apelidong gibukbok. Unsa? Wag yun ta kumusugot, uy. Kilaliman ka niya. Tawagan ko Mrs. June na gibukbok. Lipay ka na, ma? Unya. Unsa man gid ay apelyido ni Axel? Butali di ay. Unsa? Listen, ispelingo apelyiduha man, no? Ay. Ma, kada ba si Milin ba? Kung manguyab na, kinala masahay siyang dahan na kung nun sa apelyido siyang uyab. Oy. Nga nugutaw na abot man ni Milin nga turong pa nagsulti. Ayaw ba makabantay siya ba? Sus, kapuya lakawa. Ma, kumusta matindahan? Ay, kaluoy sa Diyos, nahurot yun in taon ang tinda, nak. Ay, di ako naghalin. Dako man sa bugdatahan. Unya, doon na pag yun may utang nga, mga shorts o pahumot. May na lang na magod. May na mapahumot sad ba? Total, bubayad man yun tag cash. Ikaw ba? Bayad ka cash, no? Unyag dili kwarta ang ibayad. Baya ng inyong pagpaninda, oy. Ngano, day, ma? Wala sobras tinda? Unsa pa man intaw sobrahon? Wa na gid intaw, nak. Sus, uy, gutom na ba na ako, uy? Kutoy ng tiyan ako, da. Kapon, mag-andam ta kasal, uy. Makagusla man. John! Gitawag kasi mong pamanhunon ay. Nga no, Mr. Butalid? Kaning loto na ang scramble na kong itlog. Mo, naniron. Nahurot na to tinda, uga to sudan, scramble egg na lang. May pa ka ni?
Asa man ka na ko mahimong ikasulti si Juna nga kamera. Ay, di sa ko gusto nga mutabang nako sila si Mimi o Kikor. Kay nahibaw ko, doon na bayad ang ilang pagtabang nako. Ay, wa magid mo gawa si Juna. Murag, doon na yung ko'y suguon na. Aron mugawa si Juna. Sakit huna-hunaon nga. Maminyo si Juna sa lain. Damguhon ako niya. Uy, Jerry! Si Juna! Si Juna migawas! Salamat on! Salamat on, amo ala! Salamat magkita na gami ni Juna! Juna! Uy, nausa ka, uy! Doon na gipangita? Ay, katagan gid ka, Jun. Ha? Isa may imong gipangita, kitabangan na pangita. Ayaw na ng tabang upangita. Kay, ikaw man na ako tuyo. Ako? Jun, kuan. Mangita na lugar nga magasulit na maayo. Dali. Usay itong pinasultihan, uy. Waka tagig data ni Melin? Hindi hatagan man. Pero, dili na mao. Oo niya, unsa man di matuyo na ako. Sakay siya sa akong motor. Aron, ato ta sa layo magsulti. Unsa? Imo ko ba sakyan sa imong motor? Dali na, Jun. Dali. Mintas, wabay nakakita na ito doon. Dali. Ikaw naman tayo magsulti. Ay, sa gunit-gunit. Ay, kadyot sa. Ano man? Asa pa mga ka? Ay, manangit doon ako, Axel. Nagibangkong na. Sige, bangkong. Gibangkong. Ano man nangit pa maka-Axel? Nagkadayot naman tayo magsulti. Sige na. Kauban mo, kung di mo ba dahil gisulti na imong tuyo na ako, no? Nahumalig kita. O sa lagi mo tuyo na ako, Jerry? Ay, unya na lagi. Sakay na sa ako motor. Ay, manangit, lagig ko na ako. Ayaw na lang. Ayaw na. Dali na. Natura ko motor. Sige, magagunit sa kang kamot. Oy, kita ang gani ka papa na. Matigbasan yun ka itong yung sundang hay sa bagay po. Ako na tagabuya, ha? Nabuhian ako ni Moy. O sa lagi ito sulihan? Basta good, basta. Nya, saman, kadyutan na. Kadyutan na ta. Kaditra lagi, Jun. Nagdasa dahi ko make-up para ni mo. Ha? Sa akong motor. Ha? Make-up? Oo, make-up. Niduta ko na na cherry coat. Unya. Muuban na ka na ako? Ha? Dili lang kita madugay. Ako kuha na nga akong motor, ha? Unya, sakay na yun. Sakay dayon? Ay, Jerry! Mapabiyak mo sugot ni mo, hoy! Hoy! Masa man yun? Hala! Hoy! Hala! Hindi pa doon si Papa! Madali kong balis bahay, hoy! Ay, kuyo na dita! Niya sila pula po! Hoy, Jerry! Asa man ka? Huwag ito kanay. Sa kung may tuganay. Nakita ka ba mong doon ni Jonah nagsultihanay? Na dayon ni mo biya? Kita rin ka? Pero karon Jerry, dili na si Jonah ang nagbarog sa gibarugan ganiyang Jonah. Ha? Kinsa man di ay? Ang amahan ni Jonah. Uy. Isog na ba? Labi makainom. Kuha na tuod si Jonah. Hala. Ato adito. Kay tingalig matigbasan kasi ang sundang. Magdadabaya na siya sundang. Labi nagmahubog. Hey, di malas. Ano ka, Jun? Ha? Ano ka? Ay, kay nga naman ko. Ano man kag nang luspad? Nakakita kag away sa gawas? Kaway? Ay, oy! Ano nga nang luspad man ka? Ay, ikaw ano? May sapan no? Kaklaro yung ka naluspad ko. Wala ko kay bawa, ana. Ay, natural. Di man ka makakita sa imong naong kung di ka man namin. Diyan man, kita kag away sa gawas, ha? Ay, lagi. Away ko taon. Italang ko papang migawas. Mamidali ko sudin, he. Wa man ka makainom si Papa. Ambot lang. Diin man sa ka nga, wa man na rin ka masunod ako. Dito ako gawas good. Wa ka doolan ni Jerry. Ha? Nga nanibaw man ka? Unsa? Tingali nakita kang Papa. Nga nagsulti mo si Jerry. Maong nigawas siya. Ha? Tingali kay ni sumbong no? No! Ha? Uy! Nga ako mahino imong pasangin lang nga. Wa man gay kong mahibaw nga. Mibalik ka sa gawas. Ha? Bilid ako ni Buda. Bilid ko. Masa may imong gibiliban ako, Jun? Dali ko mahibawan ng akong lihok din, he. Ha? Murag yun. Ug dunay teleskopyo. Ining dapita da. Ay, mura nang una-una day, oy. Ay, lagi ko indaya. Bono rin nun. Ha? Bono rin eh. Bono. Day, ang pagsangpit yun ako ni Mok Inday, timaam na sa akong pagmahal ni mo. Inday man gud ang isangpit sa mga binuhat nga mahal kayo sa ilang kasing-kasing. Ug kay mahal man ka nako, maong ganahan kay kung musangpit ni Mok Inday. Unya, be. Unya, be. Kadi mo ko ganahan. Kung di ka ganahan nako gindayon, unta na akong isangpit ni mo. Isa! Huwag gitingali ko swerte da. Uy, nahupaw na sa... Kailangan mo na ito panghupaw ni mo eh. Saon, talawan man ang ibala na ito untang Jonah.
Unya, nila ka magpahimog bridal gown. Magpahimo, oy. Mga paglaom tungkol kay talawa na itong manok. Sa atok pa, makasagin si Axel kang Jonah. Magpahimo lagi gyud ko bayot. Kay kana man si Jonah mo way gusto nga makasal ni Axel. Ha? Hilas bignaw na Jonah oy. Ngano kang padili-dili pag na siya. Oh, tingalag mapadugang sa pusta. Sa pusta, sa padugang. Ngano? Pang Miss Universe ay ang beauty? Nga magpadugang man sa pusta? Saon, foreigner ba iya ha? Ha? Foreigner. Ngano di ay? Kamao di na siya mo in English. Nga, mamili man gyud na siya foreigner. Lagi masuko man ka. Ay, kung sige, pungutan na di bayot, be. Basta lagi, magpahimo ko bridal gown. Ako sad. Mga apil-apil man ka diha? Oy, hoy! Ikaw rin doon ay kwarta, kay pala itong tela, aron himong bridal gown. Nilom diya, oy. Mangutang ka man gani sa imong gikaon, unya mamalit na hinoon kag tela, aron buhatong bridal gown. Oy, Mimi, mas angayan, basab ko di mo no, mas sulubog bridal gown. Unsa? Bugnoon na lang ni nato, bayot. Ha? Bugno! Kumusta man ang inyong lakaw, Sel? Doon naman kung may seminar sunod si Manalin. Maayo hinuon. Ganing unya, Lin, kumusta man imong pagplano sa among kasal? May nakuha na kong mga abay ingon man ilang mga pares. Kining, Sel, sure ka nga patahian sila sa ilang mga sinina? O mga bang lang ta? Okay raman ko kung patahian gud sila. Aron doon na sa sila dumanan ba? Nakuha naggastuan na, uy. Ato lang abangan ang mga isulob sa bridesmaid code o sa groomsmen. O ikaw good. Kalaom gud sa imong panghupaw. Si Jonah may akong gikabalak-an, Lin. O ansa may problema? Murag, wa mo siya gusto nga makasal ning duha. Wa magitingali na gusto si Manang nimo nako. Sel, ayaw lang una siya supaka sa pagkakaron. Labi na karon nga, nagsingabot pa ang inyong kasal. Pauyon-uyon nilang una siya, good. Ang ako montang gusto, Lin, nga makasal siya nako. Anong, nahigugma ba siya nako ba? Asa ra man gud na ba kung makasal na mo? Labi naghatagan mo siya sa tanan niyang pangayoon nimo, dili gid na siya mo reklamo, Sel. Nahigugma jud ko niya, Lin. Ngayon saon, naabtan man kas makabuang nga pangandoy ni Manang nga maminyog foreigner. O lagi. Pero ayon ko kahadlok ko. Total, naaman si Papa nga mao iyang gikahadlukan. Basta ayaw lang gid intawag bunuga ang ako maguwang, Sel, ha. Di gina may tabulin. Mas ako pa mangani tingali iyang bunugon. Da, pilar sa kusog ni Manang good. Basta pag gusto hilang gid siya sa pagkakaron, pugni lang una ang imong pangandoy nga higugmaon kang Manang. Kay moabot ra gid na. Labi nagmakasal na mong duha. Ay, Mimi, look! Tama, may gawa to si Axel. Usa, ayin man. Topay ko siya tindaan. Margo naman siya kitan. Dito. Bayot. Hindi una ka, bantayin sa akong tindahan. Ha? Hindi ko ay karagag sinakon, no? Askan buang nga gini mo bayuta ka, oy. Di sa ka papirida. Dinhi una ka. Ako unay makiksulti ni Axel. Haba, oy! Ano mga gulkit ng ruang? Budoon niya? Unyag doon ay mamalit sa akong tinda, be. Oy, kadool! Tumitindahan. Ako lagi unay dool ni Axel. Sige na. Unya, ikaw dayon, ikisunod. Hay, mi maayo. Kung ako yun ang budoon ni Axel, kayo talong sabi akong tuyo niya pa. Doon nagdinoy, bayot na akong bitayon sa matalisay. Bahala ka bayot ka, eh. Mula ko na si Axel da. Axel! Axel ka niya! Ay, Mimi! Mimi! Uy, may karag ibang kasing karagan. Ay, hindi biyahanan ko. Klaro ka, Mimi, haka! Ay, Axel, tinuod ba nga magminyo na mo si Jonah? Oo. Unya, nakadungog man ko istorya nga way gusto si Jonah nga magpakasal nimo. Oy, fake news na. Oy, kami ganin nagkuyog sa pagpalista dito sa simbahan o pagparehistro sa among kasal. Sagdi lang kung di gyud magpakasal si Jonah nimo, Sel. Kay nag-andam naman sa kog Buddha sa kasal. Ha? Oo. Buddha? Oo, wedding gown. Atag ko, Axel! Uy, kadaghan ko ninyo. Ano mi apil man gyud ang bayuta ka? Ay, karadi ay! Naibog ko siya ko, Axel. Naturuan nga mangita siya kong paagi nga. Ako siyang angkwen. Onya, talinis man kag tumoy. Pahimol mo galing madumpol. Di ba, Axel? Di ba? Uy! Hala! Apil-apilon man gyud ang bayuta ka. Tanawa, gibiyaan na hinuon tang Axel. Daw lang kas larat. Uy, Jonah! Natog manggog ka. Hoy! Jonah!
Ay, natuog manggod in town ka. Og sila in town si Axel og si Milin mo ay nagkapulikig panghipo sa tindahan. Ay, maoy. Katugon ba mo? Maoy. Kapoy kayo ito mong lakaw ni Axel ganina, oy. Saba diha, oy. Migawas ka man kuno gikan mong nang lakaw ni Axel. Og may nakakita pa gyud nga nagsulti mo si Jerry. Ay, may adto man tako sa tindahan ganina, pero gisugat man kong Jerry. Maudong kasulti mi. Abi maguna ko, wa pa siya matagig data. Dili maayo ha, nga makigsulti pa ka ni adtong Turkey. Mula, ano man? Amin yung unon ka na good. Ano budool si Jerry kay maningil sa data? Ilan na ko siya tagan? Kung naa si Milin mo ipahataga sa inyong data. Wala, usa man ni ma. Masyalo? Ayaw na lang pagreklamo dyan na. Aon sa may imong gusto ha? Si Papa ni mo ay makakita nga makigsulti ka ni atong Turkey ha? Si Mama, uy, ikaw ba mo ba? Grabe sa kay ka, uy. Si Papa lang din yung ipanghadlok na ako, Ay kay nga ano? Dili day ka mahadlok ni Papa ni mo? Sige ha? Akong ingnon si Papa ni mo nga dili ka mahadlok niya. Maoy, sige. Mahadlok ni Papa mo, mahadlok lagi ko. Ay, bangon na lang, oy. May inday ni, oy. Ano ko ni bata, ani? Ano ko nang dayon? Mao lagi. Dili ka naman ka mahadlok ni Papa ni mo. Ako siyang sultihan. Hadlok lagi kong Papa. Hadlok ko, hadlok. Ay, Jonah. Alang rabaya gid sa imong kaayuhan ang among gibuhat. Kaayuhan? Kaayuhan, ipakasal ko niyo sa tao nga ako'y gusto. Unsa? Awa dyan o. Ligani ko kagwantan na. Mulayas ko. Sus Mariusip. Ibo makubat yun, Mimi. Badia, oy. Pataka lang sa dag. Ay, Sulti diya, da. Patyon ka, Mimi, diyan. Patyon ka. Dali, go, dool. Patyon ka. Dool. Okay. Kung nakita to, ay, ito ba tayo dokol, tagpak. Kaya ba taka mang kag-react? Wapagani ka masayod ba yuta kasi tinudanay nga hitabo. Uy. Mo diretso lang dahil kag sudya. Katabagin ko ninyo nga makatindog, uy. Ay, hala, uod ay tuod. Na, saan ka naman mayot? Nagpapapil-papil sa dayon. Dali, Jer, gunit sa akong kamot kay birahon ka na. Sige. Birahon yung kamot, Mimi. Kaya ako sa banyo sa ubos. Sige ha. Hoy, hapon, Tres. Tindog dayon na. Tindog diri, Ano? Dos! Ay! Tres! Uy! Mahubog nga ako karunis! Ubus na sa bayo na nga ako karunis! Uy, makahubog! Uy! Mawa na kayo, Toy! Labing maayo tingalilin, nga magsusita, unsay gyoy kadikan ni anang Turkey. Kung dito gid siya ipanganak sa India. Ha? Nga naman? Ang dili na magunana si Juna, nga usa ka foreigner si Jerry. Duda ra ba ko anang tawhan na da? Na isinultihan mo Muslim. Bitaw, no? Dili pareha sa ubang Turko ba nga? Maningil na gani, mag-in-English ko ng ilaha. O pinakalit sa kung musulti. Maulagi. Kinahanglang ipatuon na to kang Juna, nga dili tinuod nga foreigner si Jerry. Ang dili na magandoy ang imong manang ni anang Turkey ha? O niya, kaysa may magsusi may tungod sa iyang pagkatao. Labi untang maayo kung kamong duha si Juna. Aron diha dayon, mutuo si Juna nga dili foreigner si Jerry. Bitaw, no? Sige, Sel. Kung kauban ganit na ako si Manang, o niya mo dool si Jerry, maudayon na ako ipangutana sa Turkey. Balakaw ko sa reaction ng Turkey da. Murag kurso na noon si Juna. Ayaw ka bala ka, Sel. Basta kami rang duha ni Manang, o niya mo dool ang Turko, wag gyud ko lang ipangutana. Kung taga diin gid siya, o kung unsa gid ang iyang kagikan. Sakit man ilak. Hala, oy. Mikiong man ka, Jer, oy. Ha? Unsa na ba yun? Mikiong, God. Kaya magkabayo ka mo rin natunog. Hindi magatarong ulak ka mo na mikiong. Sado pa. Kabayo, Dennis Jerry. Ningon dahil ko. Mikiong man ka, mikiong. Kita man maayo mo hilot kay ipahilot na ko ako biyang. Di mahimo ingon ini ko nga ako linaktan. Sa una lang ako ang pagpaningil. Hala, oy, Hala, oy. Udo ka lang ginoon na, Jire, pagpaningil. Hala, igo nyo ka sa bagong kuwarong virus, Ruan. Kanang, dita viran. Ikaw, di ka viran. Delta. Ang mga na, Delta viran. Maigo lang siya, Delta viran. Mungkin hindi kasi ginoon na, nausa, makabayo. Ako di maigo na kay Dita Barian. Oo, kada, maigo ka na. Dita Barian sa data. Oo, kada. Kinalagay maayo mo hilot. Bayad ko bisa pila. Basta, maayo lang ako linaktan. Okay. Mo bayad ka bisag pila? Oo, lagi. Pubayad ko bisa pila. Basta, dili lang ko sa to, unta to imo. Mukiong. Sakali mo bayad ka? Sus Marius. Kamahala na ko. Ikaw ka, bayad ka bisag pila. Yes, Marius, sa kalibo. May ganyan sa kalibo rin akong kuwanin mo, gisunan ni mo.
Sige na. Pangita na mo manghihilot. Pila lagi, magkasabot tayo ta. Yan ang interesado man ka bayot. Hala, uy. Uy, Mimi, for your information, no? Ah. Suhik man ko. Oh? Manghihilot man ko dito sa amo. Suhik ko. Ay, ano? Mahilap na ikang bayot. Oh, siyempre. Naguna akong tiil, guy. Sige na bayot, hilutan na dayon ako tiil. Aron makalako na ko. Sige na. Anya, bayad ka sa pa kayo. Hala, Jerry. Hala. Nakuha sa di mo bayad, oy. Hala, oy. Nanas Jun na. Na, tanawa. Nanas tindahan. Awa. O, hala, yung kiong na. Akasakit ako tiil. Hala. Sige na bayot, hilutan ako. 1K. Hanggil ako, bi. 500 lang. 500. Dali na, hilot. Sige na. O, di ko, ay, halaga, dinalian siyang gusto, ha. Dali na, bayot. Mayo kay... Sila na doon si Juna o iya manghod na sa tindahan. Wa si Axel. Hadok na kang Axel. Han, dagan ninyo sulti, oy. Dagan sulti, dagan sayok. Oh? Sus, Mario Sip. O saman, muhilot ka bayot o dili? Muhilot, basta, price is right. Uy, Why? Wala. Mura mag... Naguto. Uy. Sultay! Wala sakit! Wala sakit! Ay! Kiri ba? Yatay, may biyak man lang Atay, dayo. biyak man dayon, oy. Hala no, Aha. naisid da. Wa man gud ka musugot og 500. Tanawa, may lupa din noon ang 500. Ko, di ba lasa sa patid? Ay. Uy, Jerry. O man, wapagahatagin ni Milin? Mana, uy. Oh. Ngano nagsige makagbalik, Cherry? Doon ako ihatag ni Juna. Ha? At sabay mo ihatag, Jer? Katoy mong giingon na ako make-up? Make-up ba to? Ha? Bi? Ma ba to? Maugid Jun, maugid. Bi, ang bidayon, Bi. Ako tanaon ko, di ba, muburot ako si mo na make-up? Ha? Nganong muburot man? Allergic ko niya ko. Kadiyot lang. Sa dili pa ni mo ihatag ang make-up, Jer. Tubaga una ang akong pangutana. Oh, pangutana? Unsa man yung pangutana, Milin? Pangutana dayon. Diin man ka mataw. Ha, Jerry? Diin ba ka mataw? Kukuan. Kanang, i-Indian man ang ako amahan. Usa ka Indian national. Kay baw lagi ko. Pero diin man ka mataw ba? Sa Lanao. Dinira sa Pilipinas? Ugod. Niya mo sa Pilipinas ang Lanao, di ba? Ulo? Dapit sa mga Muslim. Hala, di ka mataw sa Pilipinas? Sa Maranao din. Ay, wadi ka mataw sa India? Awa kay sa Maranao man makita ang ako amahan ug ang ako inahan. Ay, di ka foreigner, Jerry? Pero ang ako amahan usa ka Indian national. Ang imo ra amahan may foreigner, pero ikaw, dili. Parehas naman na. Uy, di, uy. Ngano kung parehas gud datot. Indian man ang ako amahan. Unya, kay Pilipino man ka. Kay dinhi man ka mataw sa Pilipinas. Klaro, ana? Tama pa. Ngano inyo man giukat diin ko ipanganak, ha, Mili? Aron dili magsigig pangandoy si Mana nga maminyo og foreigner. Ha? Foreigner ituod ko dyan. Sabadyay. Makak man ka. Huwag ko mamakak sunod. Foreigner ko. Klaro na. Indian national ang ako amahan. Sige lang tambalik. Hay, Milin, imo na nahatagang datas, Jerry? Hagbay ra nang. Manaman ka mataga Ngano niya pa man ka? Ang make-up dyan. Imo man Ako ihatag di mo. Kuha ka na. Dadan na nagbalik, Jerry, oy. Tigaling mahurot, maburot pa ni ako naong. Imo raman tiyan ang maburot yun. Unsa? Unsa to? Milin, akalma lang. Ayaw lang panuyo, ha? Dili man ikaw tagaan ako ini. Hoy, di sa kumudawat, ana, uy. Bisag ako pa imong tagaan, ana. Unsa man din ang make-up, pa? Doon na lumay? Waman. Unya nga mo borot man ang tiyan kung mo gamit anang imong make-up. Bitaw. Kuan. Kana humot man ang maong make-up o tungod sa kahumot, kuan. Kanang kini. Unsa, oy? Ayaw na gud ka sukulin. Kay, dili man ikaw ako hatagan sa make-up. Si Juna man. Unya, wa may gusto si Manang sa imong make-up. Mamugos day ka. Dili ka mo dawat yun. Ay, di ko, oy. Kano mo burot atong tiyan, ana? Ha? Bata pa lang niya isuot sa kuntiyan. May kamatay ka na ko. Uy, may lumay day ang maong make-up? Wala, gihiwa. Hala, sige na. Lakaw na lang, Jerry. Og dad-an ang imong make-up. Uy, adto na lang ko, Jun. Lakaw na, oy. Di man day ka foreigner. Askan gimalas. Parehas na imong duhas bayot.
Okay nga, gabaan ka sa bayot, Jerry. Makagaba di ang bayot? Oy, ngalong di god. Ay, gihingin lang ako ni Juna. Unsa? Lagi. Noon, wasab na ako mahatag niya ang makeup. Urdi na ba ni? Imutang ihatag ni Juna ang make-up. Unta, kun misugot pa siya. Pero, may rasab. Sus, wagi lang isod ng imong o, Jerry sa. Pulos ra gyud negosyo. Nigig ka maminyo ano eh. Oy, pagad tang duha, Mimi. Baga sa kagnaong bayuta ka. Baga sa... Ha? Ano, nabaga man akong naong, oy? Bisag wa kay angay, imo gyung ipamugos nga magustuhan kang Axel. Ikaw, magustuhan sab ka, ha? Nganong dili man ko magustuhan, ha? Ha? Ngano? Ha? Nganong dili ko magustuhan? Sagod na! Magigugno ka lang ko, ha? Hadlo ko nimo? Hadlo ko? Ha? Mimi, kalma lang. Bisag bayot na si Bayot. Pero lalaki na, ha? Kusga na siya kasani mo. Badi ay, bayot si bayot. Lampurna sa noon mo do. Uy, klaro ito niya. Sakit na! Sakit na! Unsa man na, ilampurnas na mo do, ha? Uy, ang bayot lang, Mimi, ang bayot lang. Hey, naibaw na hinon si Juna da. Nga dito ko ipanganak sa lanaw. Unsa? Chance na unta na ko nga makigminyo si Juna na ko kay pariner ko. Na-booking. Mission accomplished. Unsa man alin? Malipayon lagi ka. Mission accomplished lagi. Unsa lagi na nga misyon? Mitugan gid si Jerry nga gipanganak siya sa lanaw. Dinhi sa Pilipinas? Ngano? May lain pa ding lanaw nga gawa sa Pilipinas. Sa mga Muslim, good. Sa ato pa. Dili day foreigner si Jerry. Dili, uy. Ang iyarang amahan mo ay Indian national. Pero siya, dinhira ipanganak sa Pilipinas. Unya, nakadungog si Juna ana. Ay, kaayo. Wag niya dawata ang make-up nga ihatag unta ni Jerry nga to niya. Gitagaan day untag make-up sa Turkey si Juna? Oo. Pero, nahadlok si Manang, uy. Nahadlok siya tungkol nako. Nahadlok siya. Tungod kay giingnan man siya sa Turkey nga kadto ko ng make-up nga iya untang ihatag ni Manang makapaborot og tiyan. Unsa? Lagi. Ay nahadlok in taon si Manang, uy, kay tingali ko nagbata ang sud sa iyang tiyan. Iya ko nung ikamatay. Ay, salamat. Salamat sa imong pagtabang na nakulin, ha? Pero, Axel, doon na pagidi ay kay problema ni Manang, uy. Unsa man? Mahadlok man si Manang nga mamabtos. Pero kung makasanaw niya ming duha, ako may muhapuhap sa iyang tiyan kung muburos na siya. Ay, ambot lang ka kung makaagwanta ka baon niya, Axel. Day, doon ako'y surprise para nimo. Ay ngano ka man, oy. Ano sige magasangpit og inday nako, oy. Inga magani ana ang mga pinangga inday. Indayon gyud. Sa ba na imong gingong surpresa ba? Oh, kini oh. Sama na. Make up. Make up? Uy, ay katawag yan na, oy. Nga naman? Unsa na? Make up lagi. Ay di lagi ko ana. Makaburot tas tiyan. Uy, di oy. Kayo man ni lumay ning akong make up. Makagwapa nig samot. Uy. Ay ko ilara ana ha. Makaburot lagi nagtiyan. Ay wa lagi ni lumay kining make up. Dili ni pareha sa ihatag unta sa Turkey nga dili di ay Turkey. Muslim din ganahan. Nya, lipay ka nga dili foreigners Jerry. Tawa. Perting lipaya day. Sungag kun tamang gyud ka ba? Kani masuwang no. Na, mas street gyud na gyud. Sige inday, balik-balik. Pinangga lagi ka nako. Ha, hilam na ay. Pauli pa kasi inyo. Uy, anak mong pauli inday. Human sa atong kasal. Gara ay, sige inday, tigna di taganahan. Ngano uya pa man ka? Nga human sa atong kasal ha? Kung karon lang day ka. Tigbaso niya kung papa nimo. Magiday na inyo panghadlok na ako. Papa dayon. Gusto mo gina ako amahan? Ongo, ngayon may ipanghadlok na ako. Ako mo inahadlok ni papa nimo. Human sa tong kasal, mupauli ko sa amo nga kauban ka. Di kinuong kumuban nimo. Niya din ako negosyo. Niya ako din biyaan. Ginamahin mo, oy. May mo sab nga magnegosyo ta sa amo. May pa dito, kay way magbuot siya atong tindahon. Basta. Di ko mabiya din
Lipay na ka. Nga kaslon ta? Uy, lipay kay ko, uy. Ina mo ibuta ko'y pasabot, uy. Aw, sa madi ay. Lipay na jud ka. Madili de foreigners, Jerry. Nganong malipay man ko? Kung sa may akong labot kung di siya pariner. Ready na gud ang atong kasal. Waon niya kay labot kumulayas ko. Mulayas ka, Jun? Di ba lagi taong ko ready magminyo, oy. Ngano ka musos? Ngano di matamo makasabot na ako? Sige, sige. Ako lang sultihan sila si mama o papa ni mo nga. Dili na idalang Usay dila. Di na lang idayon ang atong kasal. Usumbong ka, Papa? Di ko musumbong, uy. Pero mananggid lang kong tarong nila. Ayaw na lang. Joke na to, ako yung mulayas ko. Joke ba? Ay, sumbong ni Papa, ha? Oy! Kasapitan man kung sa kakilong gapas ang imong simod, Axel. Ayun na pagduol na ko bayot. Kaya wa kay mahimo. Nakasiguro kag yun, kaya ako'y mahimo, ha? Ay, wa lagi. Sige, magpustaan na ita. Unsa? Magpustaan na ita, wa ba dyan ko'y mahimo sa imong problema? Problema mo ginakaingon ng imong kahimtang ba? Di ba? Ang. Lagi, tukaan ni ko, ha? Sa imong kalibutan nga, tula ko'y solusyon sa imong problema. Hirit na. Naglibog ang akong unsay akong buhaton aron dili mulay si Jonas adlaw sa among kasal. Oy, mali mong gingon nga wa ko'y mahimo. Nasa iyo pa si pagtuon ako, Axel. Doon na kay mahimo? Makasulbad kaning akong problema? 100% nga makasulpad. Gusto ka masayot? Paminaw! Ay, unsa lagi? Sulti na yun. Pagwat sa oy, kay mo, isinamudo as ako. Sabi, sinamuda. Sino imong giling-gilingi diha? Nakita ko lingkuranan, oy! Sus, kadigan pa rin mong kuskus balongos diha, oy. Paliguron ako! Hindi ka lang bigtas ka oras kaya akong solusyon. Nagduda ko sa imong solusyon, oy. May pagbiyaan, teka! Aliyot ka na! Ay, kumbiyahe! Ay! Na, niabot ang kutrong labad. Yan mo, oy! Ay, Axel! Axel! Oy! Imong gipasibat si Axel na. Mali, sibat. Ikil pa sibat si Axel. Usay ako. Isingit lang ka. Nakuyawan lang si Axel. Tumisirit. Mamintaha, di ka mayuta ka, oy. Mamintaha. Ganihan na mong nagsigsulti. Nga nuwa ka man din makapangimbitar na ko, ha? Oy, Mimi, ang bahay man siya problema ang among pagsultihan. Problema? Usa man problema, ha? Nag-iskot lagi siya, kabadog siyang mulaya si June na sa adlaw silang kasal. Problema ba, good na? Isulog na kung daan ang akong buda sa kasal. Kung dili mo abot si Jonah, ako'y mo paso. Maunta na akong solusyon nga ihatag ni Axel. Pero bigat pa kang singgit. Pwede itong gugangan ni Axel, isibat. Nga nuwa mo kunin mo paibaw, ah. Wala, oy. Paibaw mo ka na ako, ah. Nga misinggit naman ka. Bidag biya si Axel, oy. Biday, gayon mo tatura ko, eh. Pero, unsa tayo mong gisulti bayot? Nahadlok si Axel nga layasan ni Jonah ang ilang kasal? Wala yung gisulti ni Axel. Wey, naunsa ka? Paso-paso man ka diha. Murabi kag kuan oy. Murabi nag imulog garin mo ning hawanan. Pupuyo ay may pong pa. Kinahanglan. Kita mao'y magsabot bayot. Ano ba ito sabutan? Ay, dali gayan. Ay, mamira mo to. Arita sa akong tindahan, magsabot. Unsa ko di? Ay, kung gigoyon. Ay, bato mo. Unsa ba ito ba kanting? Ay, kuyo ay. Nang, kompleto na biya ka sa mga bridesmaid, ha? Unya kompleto na. Sumaya ko buhaton na nila. Kinahanglang ayuhon ni mo silang tagad. Kadaghanan ba sa mga bridesmaid ato ng mga igagaw? Ato naman din ang mga igagaw. Ano ako pumanggit silang tagdun, ha? Nang, bisag ato pa silang mga igagaw, kinahanglan nga ayuhon sa di mo silang tagad. Kinakaisturbo biya silang oras. Doon na pa mo'y sayo-sayaw biya ini. Siyan? Manayaw mo si Axel ba? Ingon man ako ang best man ni Axel. Og ingon man ang mga bridesmaid o groomsmen. Musayaw ko, tay? Kitang tanan sa bridal entourage nang. Sige. Ganahan ko, anak, day. Ganahan ko. Kamao di kang musayaw nang? Doon na mo kayo mutudlo na to, day. Aw, nakaman hinuon. Aw, bahala na mutudlo na to. Ano makaton dyan, ta? Hala, uy. Ganahan ko, anak, ta. Doon na day sayaw. Axel, wala problema sa inyong kasal. Nga naman, Lin.
Giganahan kayo si Manang nga doon ay sayaw-sayaw human sa inyong kasal. Manayaw? Oo. Uso naman ron ng human sa kasal, kinahanglan mo sayaw ang bagong kinasal uban sa ilang mga abay. Ganahan na si Juna? Oo, lagi. Pagkatawa mong gani ito siya. Ay, ang problema lang. Hindi ko kumaong sayaw. Aw, tuduan man mo. Saon, pulswa mo ko di ako mga tiil. Pagsapid lagi gyud inig sayaw nako. Ayaw ko nagproblemaha inyong sayaw, Axel. Excited na gud si Manang sa sayaw. Unya ikaw na sa di. Ay, mauwawan gyud ang tanan ini kung sayop ko. Di taong kung makamao mo sayaw lin uy. Kinahanglang makat-on ka gyud. Aron ganahan sa sinang Juna ba? Aw, unsa man? Gusto magikakamadayon ang inyong kasal? Ay, gusto kayo eh. Bahala magkasapit-sapit akong tiil. Masayaw ko. Uy, Axel, manayaw ko na tahuman sa tong kasal. Mao bitaw ingi-ingon ni Milin. Nya, ikaw ba? Kamao ka mo sayaw? Tudluan maghata. Away problema. Kaning John, ganahan kag sayaw? Ganahan mo lang. Nangandoy magani ko nga magtuon ko kanang bali para kuan ba makatuon ko anak kinindot man na. Pero sus, mama, kadi mo sugot, uy. Ano, wa man siya masugot? Ay da, taas ko nos kwarta. Karon, pwede pa kang sayaw, ana? Ay di na, uy. Ngano man? May kabali sa kong ugusok, ana. Kay lamba-lamba man kasi kontra. Sa ilang ba sa kontra? Imo ko pala sa sayaw kot. Diba, ato man ang kontra. Kay, mo man mo lambas, babay. Aw nako, di ay. Dili din na mahimo karon? Di na lagi, uy. Aw, ang ako to ba, kung mahimo pa, gastuhan ka na ako aron makamaogi ka anang sayawa. Unsa gani nga anang sayawa? Bale, mamali og hawak. Ay, di pa tigali ka bali ang hawak ana dayo eh. Has, kasi ni mo, Axel, uy. Gaya sa ni mo naong, uy. Dako nagog ko, di na ko bata. Mao gani nga nakaingon kung di ka balian kay dako naman ka. Dagko ng imo mga kabukugan. Hilan niya, uy. Ay, maswam di kay buotin ako. Ha? Ang importante, nga ayuha gyud og sayaw ang ganahan ko nimo. Ha? Sige lang ka, ha? Ha? Smuka, uy. Basta, kinalaman ka maugad ang mo sayaw sa atong sayaw, ha? Uy! Adagang kong buwak imong dodger eh. Kasi namatay. Nga mo imong dadaan, ana. Namatay? Oh. Di man patay ang akong gidadan ini. Buhi man. Hala, no. Pulos man good na everlasting flower. Ang mao man ni paborito buwak ni June. Unsa? Lagi? Kadto nga ako siyang gidadan og mga roses. Wa siya mo dawat kay ingon siya, everlasting ang iyang favorite flowers. Unsa man sa turusa sa imong gidaoy? Hapit naman sa tumalaos? Ha? Kuyapit mo laos. Nga, usara gani ka adlaw nga wato na ko matag ni Juna kay wa siya. May palit unta kaglain. Kanang bag-o. Munang giingnan kang everlasting na lang iyang gusto kay dugay man. Dugay ni malaya buwak ka. Ha? Unsa ngan? Dugay malaya. Singan. Di ay. Pahamak gyud ka diri. Samot na gyud nga wa kay paglaom ni Juna. Di ni dawaton ni Juna? Diri na dawaton oy. Uy, mga patay ri hatagan ang everlasting diri ay. So unang man ni mga buwak nga ako ina. Oh, mahal na ba palit na ko ini daw? Ha, idiretso na sementeryo oy. Jesus Marius ito. Kinsa may nagbutang ini mga buwak na everlasting sa among tindahan? Kinsa, oy? Ayaw lang panuyot, Milen. Si Jerry mo nagbutang niya ng mga buwak na everlasting. Unsa man? Namatyan mi? O kining tindahan? Nga iya man ning giadornohan og everlasting flowers? Masuko lagi. Masuko. Kinsa man di masuko, ana? Milin, ayon man ni si Juna. Oh, ngano nangita man kaniya? Nagtuo kag patay na siya? Uy, simba ko uy. Unya lagi. Ngano naging imo man giadornohan og buwak na everlasting ang among tindahan? Ako man regalo ni Juna. Unsa? Imong giregaluhan og everlasting si Manang? Oh, mao man kuno na iya paborito nga buwak. Paghilom diha, uy. Hala, sige. Panghiposa ni Jerry. Og ikaw, hoy, bayot. Abang og hipos, ha? Wah! Anong? Amo mong si Billian ini, oy. Ang! Ikaw man may miduol, aron mo explicar. Sa bangkong na. May galing ipahibaw ka na ako kasi Jerry mo yun ang butaan ng buwak. Basta panghiposa na ninyo. Ayaw lang, Lin. Ayaw lang. Ganahan di mo tanaw si Juna ini. Unyag dili si Manang ang makakita ini. Unyag si Papa nga may daang sundang, ha? Tabang bayot! Tabang bayot! Ako ni puso ng mga buk! Unsa? Hala, giadornohan ni Jerry ang atong tindahan, Milin? Ooy. May ato man unta ko aron mang limpyo. Sus, napuno man ninos buwak nga everlasting ang atong lamisa. Everlasting nga buwak? Oh, mauman ko na imong paborito. Hala,
Hala, oy. Mituod ay si Jerry nga mao ni ako paborito. Ang everlasting nga buwak. Kuno? Taon sab sa Turkey, oy. Mituod sa day sedang sa kong gisulti. Wa man ko kuno nimo dawata ang gidan niyang mga rosas nang. Ingon man kuno ka nga mo imong paborito ang everlasting. Ang man sadbi. Hapit naman malaos tong rosas nga ang gida. Mo tungo na ko dawata. Hey! Ano ka, oy? Murag gid dunay namatay, uy. Oh, dunay gyud namatay din. Ha? Dunay namatay? Kinsa man nang? Si Jerry. Oh, unsa? Hoy no mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning sugilanon. Tindahan, pongko. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 3 sa tindahan pungko-pungko, no? So mapuhon na lang ang kuan. Naugkat nga kasilag, no? Kay alanganin tas power. Dili ta maka kuan kayo mix sa mga drama, no? Kay tag-as man pod, no? Na ang power gamay ra, no? Yung kini akong gamit nga iwag sa kong dagway ro na. Mo ni ang solar nga suga. At least makablog yapon dahil sa gabi yun, no? Kinaay flashlight ba? Landag mo na sad, no? Makapasalamat ito ani sa kuha, no? Gikan man po sa Shopee. Pining mga nga ba? Makapasalamat ta sa Shopee, ano? Sa seller, no? Kay katabang pug suga ba? Yeah. Bisag dili kayo maka full charge pero salamat ta sa seller sa Shopee aning maong mobile charger, no? Mobile charge solar panel mao ni siya mga listeners, no? Tidor-tidorti mao ni siya ang imong gi pangutana, no? Mga kag link, no? I-search na lang yun sa Shopee mobile charger solar panel. Ya wata nag kuan ani nag promote kay di man ta wala ta sponsor ani ato ang gipakita bagay nangutana man si kuan tidor-tidorti, no? Marto mga listeners, no? Thank you so much for watching. God bless na tong tanan.